magiging electrician at hanan, hanan ng puso sa nagtipo'y buhay. Lupang hinihigang, tulad ka ng magiging, sa manlulupin, di mo masisiyo. Sa nagkakatula, sa silipuyan, sa dami ng mga, ano na bang tula at tawid sa munda'y pinamahan. Ang isang nawawa, ako'y kanong ay nanalilig. Ang ikuling at ang nagkailan, ang may pinagpili. Lumanan mo lang ay ang sila, ay natin sa pino. Ang ligaya na ay malaki sa kamatay ng dahil sa'yo.
This is 92.7 York FM, broadcasting from San Roque, Hilolos Leyte, Eastern Visayas, Philippines. Operates from 5 a.m. until 9 p.m. at 92.7 MHz. Approved to operate by the Department of Trade and Industry with certificate number 054789333. This station, managed by Pastor Noe Montibon Mahait and maintained by Celso M. Ortega, First Class Radio Telephone Operator, duly licensed by the National Telecommunication Commission with license number 93-115V111-4700. Yoke FM shares Christian values, news, and for community service. Stay tuned. 92.7 Yoke FM is now signing on. Kini ang 92.7 FM Yoke Radio. Yoke Radio, ang tingog sa paglaom. Broadcasting the message of hope. This is Adventist World Radio, 92.7 FM, Hilolos Leyte. Ang atong oras sa Adventist World Radio, alas 5:02 ang takna sa kabuntagon. Dalay ko ng Ginoo ni butag ang mga kapaglaom sa lanusab nga adlaw o kagayunan nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi tibuok kalibutan nga maabwas tong Sibya via internet o sa mga listeners sa 92.7 Yoke FM, Friend FM, Care FM, Advent Radio, Hope Radio, Maasin o sa ato usab nga Salay FM o sa atong Katarman FM. O buntaga dalay ko ng Ginoo sa matag usa nato sa lain na usab nga kahigayunan nga iyang gihatag mga kapaglaom o welcome. Kita karon nga buntag sa atong tulumanon every Friday, no? Oras sa pagtuon o ato nga makauban gapon karon nga buntag si Kuya Buning, si Kuya Ruben o sa ato nga pagpamalandong ato makauban mga kapaglaom si Doc Joy Montanya Sumilhig. So after sa atong pagpamalando, after sa ato karon nga oras pagtuon, so mosunod dayon ang ato nga pagpamalandong kauban sa Doc Joy. O sa pagsugod mga kaigsunan ato nga idoko atong mga ulo o magaampo ta, dalay ko na mo nga Dios samtang kami karon maghimo ning mong tulumanon oras sa pagtuon sa amo usab nga leksyon ini nga semana. Uban ni kami o Dios, kauban ka Kuya Ruben, Kuya Buning, Sir Boy, nga kini nga tanan namo karon nga pagkatun-an makahimo kani siya o Dios sa makatabang kanamo ilabi na sa pag-share sa amo usab ugma nga panahon usab sa amo nga listen review sa matag usa namo ka mga iglesia. Salamat nini buntaga o gihatag kanamo ang dugang kaalam, kaligon sa pagtuo po salig na kanimo labaw sa katanan ang among panglawas. Ikaw maghatag kanamo o Dios o kaligon usab niini taliwala usab sa mga ginabati o mga balatian nga anaa sa matag usa kanamo. Lord, desiga kami kanunay o ikaw mag-aayo kanamo niini. Salamat sa pagtubag sa among pag-ampo. Kaya among gitugyan kanimo ang tanan tungod sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. So mga kapaglaom, samtang nagpaabot as itong mga partners na si Kuya Buning, no? Nagapasok na mga kaigsunan. Yes, Kuya Buning, mayong buntag ni mo da, Kuya Buning. May buntag, Pastor Dong. Okay, so klaro ka yung mo, Kuya Buning. May problema. So ato pasalamatan og belated happy birthday nga to kan Sister Marilyn Mangmang mga kapaglaom kagahapon, no. Nauli ra ta kahapon at kabantay. Sister Marilyn, good morning dia og belated happy birthday kanimo. Mayong buntag sa tanan, kumusta ang bawat isa? Salamat Sister Marilyn. Okay, how old are you, Sister Len?
Okay, mga kabaglaom. Siguro mamaaramin ni Sister Marilyn kay dito sa CPAC. Kamera manindungan-dungan na. Okay, Kuya Buneng, kumusta diha ang atong weather update diha? Okay na, gawa na may hangin. Wala na po mag-uwan. Diring burnout kadali. Abi na Abot kung ang di mga na sahay. abi na kung di na mabalik ang kuryente karon kay burnout dire. Yung kumay gani kay balik siya. So niaga po nakapadayon gapon ta makaigsunan ni ato karon nga pagtuon. Sige. Okay. Sige atong hangyoon si Kuya. Nakaampon ako Kuya Buneng, nakaampon ako. Okay, sige. Salamat. Wala pa man si Kuya Ruben. Wala mga taon daw. Okay, so makagsunan ang atong leksyon mga kapaglaom. Atong makita karon sa atong screen. Okay na. Pahamo ra og di mao nga pa. So, klaro na Kuya Buneng, maklaro na ba diha? Pa atong Okay, usbon natin. nakita na ako. Pa. So atong i-kuan i-change ang format ini niya. Kay mura og Okay, kana Kuya Buneng. So mo ni atong leksyon karon makaigsunan kung yugi ninyo pila ka mga gutlo na lang siguro kay actually atong oras alas 5:08 pa man. So taas-taas pang atong panahon o karon taod-taod atong makauban si Kuya Ruben na. Okay, so human naman tag-ampo no mga kapaglaom. So ni ata karon sa atong leksyon, ang atong title karon sa atong leksyon mao ni siya ang mga saksi ni Kristo ingon nga Mesiyas. So mo ni makigsunan. Okay, so unsa may bote pasabot ining witness no, mga saksi. So ang saksi makigsunan Kuya Robe, Kuya Buning, kay na may mga higalan na to karon nga gahimo og pangalan nga sa simbahan nga saksi. So nagpamatuod ba nigsun usay kahulugan ining word nga saksi, witness. So ang saksi Kuya Buning makapamatuod gyud siya. Makapamatuod siya, no. Siguro Kuya Buning nakadita makaingon kini siya nga mga saksi nga atong tunan karon diha pamatuod gyud sila kay sila mismo first gyud sila sila gyud nakaakto. Kuya Buning tagaid ako gamay nimo nga panghunahuna ini no ang atong title karon. Okay, so sining Kristo ingon nga Mesiyas, nagpamatuod yun na kinsas Kristo. Dili gina sila mga makakon nga saksi. Di na sila limbungan. Malagingon na Jesus nga naisaksi nga dili limbungan. Buti pasabot na po yung saksi nga limbungan. So, doon ka klase o na saksi. Naisaksi nga mabayran aron nga musulti dili tinuod. Nahitabo ko man sa panahon Ginoong Hesus, siguro may uban nga isuhulan. Aron pagsaksi o bakat, mahinungdan dito, mananansang sa cross. Kaya doon ay mga saksi o bakakon. Huwag daan pa na kanya. Pero kaya itong tulungan karong buntaga, nakasaksi gina sila, nakasinati, nakaila. Nahimo gina silang tinuod ng mga tao, nga may pagtuo nga ilang sulti, ang tinuod nga ilang nakita, ilang gibati,
o ilag yung nasaksihan unsa o kinsa sa Ginoong Hesus. Unang saksi ni Kristo ingon nga Mesiyas nagpamatuod. Doon na uban mga tao diha, bisan gikatubang na Ginoong Hesus, doon na ko'y pagduda, pero sa lahi ilang nakita yun nga tiunay o tinuod yun ang ilang nakita nga bisan pagani si Juan Bautista nagpamatuod na si Kristo tinuod yun saksi o tinuod niya Mesiyas. Kaya Pastor, balik yan. Okay, thank you kay Buneng. O ang ato nga memory text mga kaigsunan, ato ni siya nga bas mabasa no diya sa Juan 3 versikulo 3. Nindot kay makapaglaom kuyog gigin mi ninyo ng buntaga karon para nga og na mo'y maka huna-huna di nga mga maayo nindot nga maka-share mo diri. Open ta makaigsunan no ni ato karon nga pagtuon. Okay, so Miss Jesus mitubag umingon kaniya sa tinuod sultihan ko ikaw gawas kun ang usa ka tawo o gawas kung ang usa mataw pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. So kabahin ni makaigsunan sa magpamatuod no sa atong leksyon karon no nga usa ka tawo makaigsunan nga makapamatuod pud siya ug kinsa gayud si Ginoong Hesus. So mo ni nga atong leksyon karon makakapaglaom nindot kay ni siya kay kita mismo no sa atong kagalingon siguro nga kasinatian makapamatuod gyud ta makapaglaom no base usab sa ato usab nga pagtuon sa balaang kasulatan muni nga ang maong gikanan sa sinugdan ingon diri ang maong gikan sa sinugdan sumala sa uno Juan nga among nadungog na nga ang among nakita ang among mga mata ingon nga giatubang o ang among gahikap ang among mga kamot miing mahitungod sa pulong sa kinabuhi. So gikan sa sinugdanan sa ministeryo ni Hesus si Juan naguban kaniya ug mituo kaniya isip Mesiyas. So mga kapaglaom dunay mga tao karon no nga doon na pa'y pagduha-duha na hitungod kang Kristo na hitungod kang Hesus ug mismo makapaglaom kini atong leksyon maghahatag ka natong karungdugang kahayag. So apan ang iyang ebanghelyo wala siya magpugong sa pagpahayag lamang sa iyang kaugalingong testimonya. Apan gidungog usab sa iyang mga testimonya ang daghan pang uban nga mga nagpasalig nga si Jesus mao gayud ang Mesiyas. So ang maluluwas ang kordero nga namatay alang sa sala sa kalibutan. Ug atong subtopic mga kapaglaom mo ni siya karon. Tibok semana atong hisgutan karon ang testimonya ni Juan Bautista. So ang ikaduha makaigsunan ang pagpamatuod sa unang mga tinun-an. So nung pamatuod usab ang mga disipulo sa Ginoo mga paglaom unya di adiri sa atong primero si Juan Bautista. Unya kining ikatulo ang pagpamatuod sa usa ka tawo nga diha mismo no na istorya gyud niya magpaglaom nga mao si Nicodemo. Okay, sumala sa Juan. So karon muna siya atong dugukan karon sa atong pagtuon. So ang primero igsoon ang pagpamatuod ni Juan Bautista. So atong ihatag ang panahon kang Kuya Buning. Okay, paila sa Mesiyas no. So Kuya Buning ato ni siya nga pagtagad kini ato karon nga pagtuon pagpamatuod ni Juan Bautista niining ato nga leksyon sa primero nga pag-abli niini Kuya Buning. Kuya Buning. Okay. Salamat Pastor. Kana magpamatuod ni Juan Bautista. Nadaan pa na kaniadto kang basahon ang sa sorita dunay magsinggit diya sa kamingawan. Yeah. Andaman ninyo ang dalan sa Dios si Jehova. Ato ba mo pamalandong Pastor kung imong tan-awon ba ang sugilanon o background. Ang gisulti do sa Isaiah tagna may tungod kang Juan Bautista. Nagsulti sa Isaiah nga ipaandam ang dalan sa inyong Dios nga si Jehova. Dalan. Kaya pamatudan na ni Juan kung yung basahon ang Juan 1 nga siya mao ang nagasinggit sa kasadihang ako mo ang nagasinggit sa kamingawan sa pag-andam sa dalan sa Dios. Kondero. Nya gipamatud-an ni Juan pinaagi sa iyang gisulti diya sa Juan 1 nga siya nagpaila nga mauna ang Dios sa kalibutan kanang diya sa 27 ato sa 29 ipamatud-an mismo ni Juan nga bisan pangani pud sa diha na ang bisan gani ang iyang mga tinun-an pasudong no tinun-an ni Juan Bautista sa dihang nakasabot sila nga kanang gipamatuod ni Juan
Dios gayon ug mao gyud ang Mesiyas gibiyaan nimo siya. Muna si Andres ug si kanang Simon nga nakasabot yung mao na ni sa ato pa. Si Juan mismo nagpamatuod nga ang katong iyang miabot sulod kaniya, matod pa niya, siya mao nga akong ipamatuod nga dunay magsulod nako pero una pa siya nako. Imong kita dapat sulong ba ang ang termino nga gigamit ni Juan Bautista. Matod pa niya nga ang magsunod nako, ingon niya dili ako mao ang Mesiyas, kung dili ang nagsunod nako apan una pa siya nako. Nagsunod Mao pero ang Bautista, nagsunod pero una pa. una pa siya. Oo. Wala nga sa dihang nakadungog ning duha ka mga tinun-an ni Juan Bautista ay gibiyaan siya oy. Misunod Simon ug si Andres. Diba? Unya sunod ana niya pa rin si Felipe ug si Nathaniel. Ano kaning dot na sunod? Kay kung imong tan-awon diha ba? Yeah. Doon ay gisulti si Ginoong mahitungod ini Nathaniel. Ingon pa niya usa ka Israelinhon. Mato pa niya, sino sa wala ang pagkalimbungan. Nakita na ni Jesus daan nga kining tawhana, dili ni limbungan. Tinuod yun, matinud-anon siya. Pero, katong iyang pagsulti nga tukang Felipe, sa dihang ingon, dali nga rin tanawa. Ingon siya nga, doon na bagoy maayo gikan sa Nazaret, Bethlehem. Kaya ito sa dong, wala po tingali sila kung nagbasa ni sila sa ang propesiya nga naaman dito sa Mikias 5:2 nga nag-iyo dito nga kana ang Bethlehem Ephrata nga naa sa Nazaret. Ingon ko siya nga naabugay maayo gikan dining Nazaret po do murag gamay lang kaini siya nga lungsod nga murag wala kay mga popular nga mga tao. Pero sa nagisultihan siya ni Felipe nga naa diri ako nakita. Siya nagdudag-amot kung sincero kita sa tusodong. Sincero to siya. Muna sa Ginoong sa pagkakaya niya usa ka Israelinhon nga wala gyud say makita nga limbong, dili limbungan. Ato pa tininood yung iya. Og sa diha nga nakaila siya, gidugangan pa nga nakakita na siya niya dito sa naglingkod sa ilawom sa kahigira ni samot. Pagod sila makita, pero nakita na siya daan. Diba? Diha siya murag ni natibuok yun ang iyang pagtuo nga kining tawhana nga iyang gikahibalag o iyang gikaatubang. Ikaw mong hari sa Israel. Kita mo, pastor? Nabisan tuod kaniya to ang uban nilang mga katawhan nagpaabot sa Mesiyas ingon nga hari. Apan bisan pa kung nakita niya si Ginoong Hesus sa iyang gikaatubang agikan sa gamay nga lungsod, hindi ang hari sa Israel. Kita mo na po sa doon. Muna ay sakto gingingon ni Jesus nga way limbong. Kay tininuod yun niya. Kay iya yung gisulti ang kamatuoran sumala sa iyang nakita o nasaksihan. Ni San Juan, niingon siya nga ang pulong na himong tao, ipon ka na mo, may puyo siya nga puno sa grasya, may ipon sa kanamo. O puno sa kamatuoran. Kung nakita na mo ang iyang himaya. Muli sila ang mga nagpaila kinsa si Ginoong Hesus nga tinud-anay ilang pagtuo nga mao ni Ginoong Mesiyas. Kung niyo makita diha sa mga bersikulo nga naa diha. Ya patulog. Okay, so thank you Kuya Buning. O samtang paabot kang Kuya Ruben mga kaigsunan ato nila ning padayon no. Actually do napatay mga 40 minuto o 40 minutos pa. So sakto pa to sa Kuya Ruben kung makasulod mga kaigsunan. So nindot kayo atong leksyon karon nga mga nagpahayag mga kaigsunan sa una nga saksi tungod kay doon na tayo tulo karon nga ginahisgutan no nga magapamatuod ka na to kinsa gyud si Kristo, kinsa gyud si Jesus mga kapaglaom. So sa atong pinalanggang mga higala karon nga dunay pagduha-duha makaigsunan no kay dunay mga malantawan nato igsoon nga i-post nila silang sa Facebook no kala sa YouTube no
Kay tungod usab sa kanggo ni Hesus, no, mga tao igsuon nga Kuya Buning, hantod karon mo doon na pay pagduda siguro diligin mo to o makaigsunan parang kini mga tawhana kung kita musubay lang gyud makapaglaom sa mga testimonya nining mga tawo nga atong tun-an karon. So wa gyud tay duha-duha mga kapaglaom. So muni karon ato nakita ng mga kapaglaom nga si Juan Bautista pamatuod siya makaigsunan. Ingon din pamatuod si Juan nga ang Kristo labaw siya sa kaniya nga nagauna, no. So gipadala siya igsuon pero una pa siya gipadala, nagauna siya pero mas una pa sa Kristo niya. So mao ni makaigsunan nga kini mga bahina sa tong leksyon gihunahuna ni Juan ang iyang kaugalingon nga dili takos nga sulugoon sa usa nga naguna kaniya. Si Juan mibunyag gamit ang tubig, no. Mao ni makabaglaom sumala sa Juan 1:3. Ang Kristo magabuhat niini pinaagi sa Espiritu, ang Kristo mao ang anak sa Dios. Si Juan simpleng nagtudlo niini ingon niini. So kining pagpamatuod ni Juan Bautista makaigsunan, no. Atong makita usab diri sa Juan 1:27 sa ato nga teksto di sa babaw nga siya mao ang nagasunod kanako nga bisan ang mga pisi sa iyang mga sandalyas dili ako takos paghubo. Kuya Buning, no, mao ni siya makaigsunan nga nagpamatuod pag-una, no, kinsa gyud ang Mesiyas nga iyang giunhan sa pagmensahe ngadto sa mga katawhan na anang dapita. Muni nga ang ato nga leksyon makaigsunan ato sa pasalamatan diri Kuya Buning si Sister Christy Calisa. Niya kauban nato siya karon. O, good morning sa tanan o uban gyapon nato karon Kuya Buning si Marilyn Mangmang, okay? So paki-share makaigsunan sa ato karon nga tulumanon si Kuya Ruben Mila de la Piña ni ato gihapon siyang kauban karon. O padayon ta mga kapaglaom, no? Kay pagpaabot ang punta taon-taon sa kay Doc Joy nga moabot siya. Diri tong leksyon. Paila sa kordero sa Dios. Okay, sumala kini sa Juan 1 bersikulo 29. Sa sunod nga adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagaduol kaniya ug miingon, "Tanawa, ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan." So kini mga kapaglaom tagaan ni gamay nga pagpasabot ni Kuya Buning karon nga buntag. Kuya Buning. Okay. Kana siya pastor ato na lang minugbuon pagpaila kanang Sige. kordero sa Dios. Kanang kordero ngubad galing kasabot pero sa nang kordero. Kanang kordero kana nating karnero na siya. Mo man gi simbolo ilang ihalad aron sa pag tabon sa ilang sala. Mo na gitawag og paagi sa Ginoo kaniadto kay ang bayad sa sala mao man kamatayon. Aron dili ang tawo mamatay tungod sa ilang sala, gihatagan sila paagi sa Ginoo aron manipan. Dili mamatay, dili dunay iilis nga karnero. O kadto sila kaniadto mo landong ato ba sa Kolosas 2:14-16 landong kadto sa mga maayong butong umabot nga ang lawas iya ni Kristo. O gipaila na ni San Juan, ni Juan Bautista. Kanang og alang sa ato magigsunan pastudo nga dili mo tuo paghihapon hangtod karon kang ginusos nga Dios. Mubalik sila basa dito sa Isaias 40 bersikulo 3. Kana mag-ingon dito ni ang tingog sa usa nga nagasinggit andaman ninyo ang sa kamingawan ang dala ni Hiyuba. Daghay mo tuo nga si Hiyuba Dios. Unya ningon dinhi ang sumpay himo ang patag sa kamingawan alang sa atong Dios. Pagkaklaro kay na. Unya ang katumanan na kay mo basahon dito sa Lucas o Marcos 1:3, Lucas 3:4, Juan 1:23, nagpasabot ka na kang Ginoong Hesus ang nagsinggit sa kamingawan mo si Juan Bautista. Mo nag-iingon ni Juan Bautista nga sa dihang ipangutana sa ikaw siya sa dili ang nagsunod nako. Siya ang akong miingon sumala sa nasulat dito sa Isaias sa tagna nga siya ang musunod nako nga una pa siya nako nga bisan pagani ang paghubad sa higot sa iyang sapin dili ako takot. Ug mo na ang giingon nga mao na siya ang kordero sa Dios nga magakuha sa kalibutan. Lahi magud ang
expectation sa mga tao kanito gusto mo wa sila mo tuo kay una nila ang Mesiyas nga magpakatao usa ka general o hari nga mo bawi nila gikan sa gahom sa Roma nga na ulipon sa gahom nila. Apan lahi, apan di pa ila diha, bisan pa uban wala mo tuo, apan dunay mga tao nga nagsaksi nga siya mo ang Mesiyas, ang hari sa Israel, usa na ni anak si Nathaniel, ug usa na si Bautista nga matuod. Mo masya pag pastudong uli gyud sila mo tuo. No? Mo nga alam nato bulahan ta nga miila og mituo sa nasulat diha sa Biblia sumala sa mga tao nga nahimong saksi nagpamatuod nga siya mao gayon. Ang tuyo lang ni Jesus pag sa kalibutan, dili pinagi sa kusog, dili pinagi sa gahom sa espada o unsa man. Kung dili sa gahom sa Dios, ang grasya sa Dios sa paglukat sa tao aron mahawas gikan sa ilang sala. Muna ang iyang tuyo din sa kalibutan. Nga butang nga wala masabti sa mga pariseo o sa mga eskriba bisan pagani sila ang uban kanila mga magtutudlo sa pulong sa Ginoo nito ilang panahon. Munang masabtan nato na karon pasudong taon-taon kung adto ka dito kang Nicodemo, ato na masabtan. Okay, pasudong balik yan mo. Yes, thank you Kuya Buning no sa atong pagpasabot makaigsunan ay tungod usab niining ato karon nga ginalantaw nga slide no nga paila sa kodero sa Dios. So gisaysay ni Kuya Buning makaigsunan usa ka inosente no hayop atong nakita sa una nga ilang pagaihawon samtang sila mga kabaglao makahimo og sala dito itongtong ang mga sala nila. Apan karong panahon na makapaglaom ato na sayran nga si Kristo ang usa ka inosente nga gitawag kordero nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, dili mahimo nga anghel mga igsunan no? Dili mahimo nga unsa pa diha ang mohimo ini nga sakripisyo kundi mismo si Kristo no, naghatag siyang kaugalingon alang sa matag usa ka nato. So klaro atong leksyon makapaglaom ni ini karon nga buntag base sa mga teksto nga ato karon nga gipasa. Okay, so padayon makapaglaom diri sa atong leksyon karon ang pagpahamatuod sa unang mga tinun-an. So human naman ito makapaglaom no, gipamatuod dito ni Juan Bautista kung kinsa si Ginoong Hesus, kinsa si Kristo. Diri ta makapaglaom sa mga tinun-an no nga nagsunod kaniya. Nagpamatuod sila niining mga bahina mga kapaglaom pagsunod sa Mesiyas. So ato nakita mga kapaglaom nga sa sunod nga adlaw ana usab no si Juan uban sa duha niya ka mga tinun-an sa dihang nadungog sa duha ka tinun-an ang iyang giingon sila misunod kang Hesus. So makapaglaom niining mga bahina Kuya Buning no usa kay gibati po na usa gibati ni Juan ining panahon na Kuya Buning. Amo nga Malipay di siya. wa mo pud wa mo pud mabasa no pasudong nga kanang Ang nasuko luod siya siya. Bautista gibiyaan siya sa iyang mga tinun-an wa man pud. Oh, Pero tingali nalipay po siya nga malipay siya. nakaplag sila sa Mesiyas. Oh. Kaya kung basa ko din niya ang diha sa di ba ang bersikulo diha na sa Juan 1:41 na iyon sa dinhi og iyang nakaplagan pag-una ang iyang igsuon nga Simon og mayon kaniya gikahabalag na maong Mesiyas nga sa ato pa ang Kristo. Uy, sila mismo gikahibalag na maong Mesiyas. No. O gidala siya ngadto kang Hesus ug si Hesus nagsud-ong kaniya og ingon, ikaw day si Simon ang anak ni Juan, pagkatawag ikaw nga Sipas nga sa ato pa Pedro. O imo nakita kung matras ka diri sa kanang 39, umari kamog nakita ninyo og sila miadto gilang nakita ang iyang gipuy-an ug silang Yeah. pabilin uban kaniya mo ni sila. Mo na nga niingon na dayon si Alis nga nakita namo ang Mesiyas. Tungod sa pamatuod ni Juan, mikuyog ang duha si Simon ug Andres gibiyan si Juan. Sa diha nga sinati o nasuta gyud nila nga katong gipamatuod ni Juan Bautista kay tinuod kini di si Simon ug si Andres. Una ning tinun-an ni Juan Bautista. Yeah. Kasi So sa Mesiyas ay gibiyan siya. So siguro dai Kuya Buning no ato nakita nga ang role ni Juan Bautista no nga mao lang ang pagkuan ang gauna siya na ay mga tawo nga iyang gipasunod sa iya aron nga mahimo siya nga sumusunod ni Ginoong Hesus.
So gitrain Oh, usa niya ko buning isa gitrain diri sa iyahang sa iyahang pagpasunod unya pagkahuman didto na niya iyan ang gipasunod sa kang Ginoong Hesus. So kini nga role ni Juan Bautista kuya buning no naapon ni sa tuong panahon karon no nga di ba? Na ay mo kuan sa bansayon sa sausa unya pagkahuman palawaton dayon didto human nimo gi imo sang gi oryen ba sa kinabuhi sa usa ka oh, tawo nga mga lagad. Pagkahuman gipasunod sa kang Ginoong Hesus mga so nindot kay ni kuya buning kurol ni Juan Bautista mga kaigsuonan kini iyahang kinabuhi. Muna nga ingon diri kinsa ang unang duha ka mga tinun-an ato nakita makapaglaom no. Kina nagasulti diha nga si Juan naila lamang sa usa si Andres no nga walay apil sa iyang kaugalingon nga lang sumala sa Juan 1 bersikulo 40. O pagpadayon magasunan tinuod sila literal nga misunod kang Hesus mga kapaglaom. Kuya Buning, tinuod no literal mm, gyud nga naagyod naglakaw sila sa luyo nila usa sa panahon hangtod nga si Jesus mismo mitalikod og nakagisulti kanila. So kini nga mga witness so naagyod ni sila nagkuyog-kuyog gini sila sa likod ni Ginoong Hesus. Kuya Buning. So mao ning nindot kayo mga kaigsunan ingon diri sugod sa kalipay sa papangita si Mesiyas gipailan ni Andres og ang iyang igsuon nga si Simon kang Hesus. Gipakita ni Hesus nga nahibalo siya sa kasing-kasing og ingon pa diri Kuya Buning sa sumpay kasing-kasing og kinaiya si Simon Pedro nga husto kaayo. Okay. So, kung doon na mo ika-share dahil sa itong comment section mga kaigsunan, share lang mo diha kay ato na siyang basahon no. Kung sa inyong pangutana diha sa itong leksyon. Diri sa sumusunod na to karon, nagpapagpadala sa uban ngadto sa Mesiyas, pagdala sa uban ngadto sa Mesiyas. So kini Kuya Buning gisay-say usab kini diha sa Juan 1 bersikulo 45. Nagaingon nga si Felipe nakakaplag kang Nathaniel og miingon kaniya nakakaplag na kami sa usa nga gisulat ni Moses sa balaod og bahin usab kaniya nga gisulat sa mga propeta si Jesus nga taga Nazaret ang anak ni Jose. Oh. So panindot igsuno ikatulong tinun-an. So ang primero day ko buning nga gi-introduce ni Juan nga tong Ginoong Hesus. Sa kayo kay buning ang duha? si Simon o si Si Andres. Simon ug si Andres. Okay, so ang ikatulo na tinun-an nga misunod kang Hesus tawgon siya direkta nga si Felipe, no? Juan 1:43 o 44. Sama ni Andres ug ni Felipe nabati nga kinahanglan niyang idala ang uban ngadto kang Hesus. Dili sama sa kang Andres Felipe wala direkta nga nagtudlo kang Hesus isip nga Mesiyas. So kuya Buning tagaig panahon sa pagsaysay ni ining ato karon nga ikapila nga slide ni siya. Gamay na lang 3 slides na lang ato karon nga paghisgutan. Kuya Buning. Kuni siya no, ang nakalingkutan kay kung imong tan-awon diha ang 43 usa nagyud din niya. Nakita na mo si Jesus Yeah. dito si Jesus sa Galilea o iyang gikahibalag si Felipe ningon kaniya sunod ka kanako. Si Felipe niya sunod ako. Okay. Nya kinis Felipe tiga Betsaida. Oh, sa lungsod nila ni Andres pareho na sila dahil lugar ni Andres o ni Pedro. O gikahibalag ni Felipe si Nathaniel. O siya mayon kaniya, among gikahibalag may ang Mesiyas, na mahitod ang Moises, diha sa kasubuan ug usab mga propeta nagsulat mahitod kang Hesus nga Nazaret nun nga anak ni Jose. Sa ato pakini si kanang Felipe pasado. Nagbasa ni siya og propesya. Kay di naman siya nga gipamatuod gani ni Moises o sa mga propeta. Sa pagbasa po niya sa suwat ni Isaias nga nagpamatuod nga andaman ninyo ang dalan ni Jehova o sa inyong Dios. Mao ni nga ni panahon na si Nathaniel nangutana kaniya aduna bagoy maayong tanggalin na. Kay nahibalo man si gipaila man ni Felipe nga gikan ni sa Nazaret, gikan sa Bethlehem. Nga ano na bagoy maayo dito? Nga si Felipe mitubag kaniya, umarika ang tanawa, wa hinon siya mayon nga kanabang makiglalis nga mao lagi na tinuli siya. Dili lang sunod lang. Tanawa. Oh. Nga pagabot dito
Oo. Sa Daniel, ingon kaniya, siya niingon, tanawa. Si Jesus pinakakita una, Siya sa na ay tanawa. mga tao Kaya nga kaya iyang kalimbong, oh, wala kaniyang pagkalimbungan. O niya, kung imong sunod, o sinat kaniya lang utana kan naon sa mga nagkaila man dahil kakanako. Sis mitubag kaniya, so wala pa ka. Tawgan ni Pilipi, samtang nagapasilong ikaw sa kahoy igira, nakita ko na ikaw. O sinat kaniya, maingon kaniya, Rabi, ikaw mo ang anak sa Diyos, ikaw mong hari sa Israel. Nyaginan siya ni Jesus, mituod ba ikaw tungod kay sa akong pag-iyon kanimo nga nakita ko na ikaw nga pasilong des kang igira, makita mo ra uni ang labi pa kadako utang kay si Nathaniel di yan lang ni Jesus og Israelinhon nga walay limbong nga makaplagan sa iya. Kami siya tigil sa tinuod. Sa mga iskutan niya ko tudong sincero gid siya. Matinud-anon gid siya. Kaya ingon siya sa pagkatinod, ikaw mo ang anak sa Diyos, ang hari sa Israel, ang Mesiyas. O kita mo na pasudong, ito mo magaling ni sila. Kita karon, ano na yung mga tao nga hantod karon, nagpagahi pagyapos ng kasing-kasing pagtuo. Grabe no. Kung nga, Kristo Dios, ang butlag kung saan na niyo, sa kay balo sa Ginoo na pagbulos pa naman sa tapusan. Mm. O na problema. So, kini mga tawhana Problema Kuya na Boning. pasudong. Oo. Mao ni mga tawhana nga gahi jud kay pasabton nga mao ni siya sumala sa o gabasa lang gila sila Kuya Boning siguro sa pagpamatuod ni ining mga tawhana sa balang kasulatan. Di na gyud sila unta magduda, no? So, magkaigsunan kung dunay mga higala na to nga naminaw usab karon nga doon ako na-meet Kuya Boning, Adventista na Kuya Boning, na diri sa to sa Indang. Siya kanang inyong Hesus di man na tinuod. Mura og gidali siya sa uban mga muna siguro kay wala siguro basa-basa gyud ba sa kinatibuk-an nga kuan dire. So kani mga tao mga kaigsunan nato makapaglaom nga di gani ka mubasa mo maminaw la kag istorya, no? So Biblia gyud atong basihan mga kaigsunan og kinsa ni si Ginoong Hesus nga atong galagaran. Kay ang mga ah, disipulo nagpamatuod, no? Si Juan Bautista nagpamatuod. Maluoy ko Kuya Boning maghunahuna nga mo kuan gid siya kay na mo siya nakuha lagi kuno nga mensahe. Siguro kabalo ka ng mga grupo ha. I hope nga na mahigala ta naminaw usab karon makapaglaom na itungod sa ila usab nga pagduda na gitungod kang Ginoong Hesus. So mo ni siya nga ang atong leksyon makaisuonan maghatag ka nato karon usa ka dako nga pagtin-aw sa atong mga pagduda nga mga panghunahuna, no? Muna nga basa gid ta makapaglaom sa istorya, no, sa mga katawhan diri labi na kang gikan sa kang Juan Bautista paingon sa mga disipulo sa Ginoo ug paingon nga rin ining ikatulo nga saksi nga pamatuod siya makapaglaom og kinsa gayud sa Ginoong Hesus. So ang pagkamatuod kini niya gi saysay usab kini siya sa usa ka tawo nga angalan si Nicodemus. So diri mapaglaom, no? So gidiskubre, no? Pagdiskubre sa Mesiyas. Sa Juan 3 bersikulo 17 kay ang Dios wala magpadala sa iyang anak sa kalibutan aron hukman ang kalibutan kundili aron luwason ang kalibutan pinaagi kaniya. So Kuya Boning tagai gamay pagpasabot si Nicodemus sa iyahang pagmeet kang Ginoong Hesus. Sabi ko pasudong, ako bang ibasa ba ang kaagi ni Nicodemo o ni Ginoong Hesus. Sa sikreto, muna nga karong panahon na pasudog, di lang kaya mabalaka ni ato magkaigsuonan nga mga elite siguro. Kanang pareho kang Nicodemo ba? Na Oh, pangulo tago-tago. sa usa sa mga Tago-tago. pangulo may pagtuo na sila pasudong pero naglisod lang sila sa pagdawat sa pagkaron tungod kay naa sila sa taas ni hupong sa katilingban. Kaya itan-aw tali nila nga ang mensahe nga atong gidala o kita mismo mga ubos mo na nga dili sila mo na. Pero naa na sila kasing-kasing ang pagtuo. Pero maabot na ang panahon nga sama kang Nicodemo muduol mo na ay imo makita bang ang karabang sitwasyon gituon siya kang Ginoong Hesus kay ngani pag adto niya gabi ipag sinadto kay tingali na nagana siya og makitaan sa uban nga mungadto niya mopakita og adlaw busa miadto sa gabi og ang gano'n gusto nung doon na sa respeto kay pag doon niya rabi kanang rabi magtutudlo buti pasabot iyang giila ngani ningon pag siya nahibalo ko
nga ikaw dili ordinaryong tao sa ato lang sinultihan. Gikan yung ka sa Dios, magtutudlo kang gikan sa Dios. Kay walay tao ordinaryo makahimo na yung mga milagro na imong gihimo. Pero sa itubag ni Ginoong Hesus, gawas ko ang tao igaanak ko usab dili sa makita sa kaharian sa Dios. Pero nakanindot gusto do kay mo rin insulto si Nicodemo. Kay giingnan mo sa ni Ginoong Hesus, magtutudlo man ka sa Israel, magtutudlo ka man, wa gyud ka kasabot. Kung imo basahon diha ang kanang tulis diha sa dong, wa gyud ka kasabot, magtutudlo ka man. O di ba? Mura wag ambot wa man pud tayo babasa dinhi nga na-open si kana ang Nicodemo, pero giingnan siya nga magtutudlo ka man unta sa Israel. Katong panahon na Dili Kuya siya Buning ba? ingon kaniya. Katong Diba? panahon na mga tao sa unang panahon Kuya dili. Mga tao sa una ba? Dili sila kayo luoran. Karon mga tao ron musultian Kaya lang dili kay luoran ba? Kay kana mga pulong nga ilang dawat kang Ginoong Hesus, ditsuhanay man gyud nga mga pulong ba. Pero karong panahon na maistoryahan og mga ingana wala mangluod na. Yes. oh, So makaigsunan mao ni siya no. Ito na yung mga pulong nga ditsuhanay ba strike diretso ba nga mga tubag. Pero ato nakita makaigsunan nga sinahimong lig-on sila Kuya Buning ana mga pulong nga gisulti ni Ginoong Hesus kanto nila. Nalig-on sila. Okay, so dili si kay Kuya mo Buning, ba? Ako magitan-aw ba ang sitwasyon. Kaya mag-ingnon ka nga maestro ka man unta. Ngano wa man ka kasabot. Unya dugay na magtutudlo ka nimo sa Israel, kaya Kuya Buning, kasabot. dugay na nimo sa badista. Dugay na nimo pagka-Adventist. Wa gyapon ka kasabot. Oo. Kay doon na lagi tayo sa Oh, kaigsoon ni Kuya Buning nga na-open ba siya anak? Kaya nangutana siya ba? Pangutana ba nga pangutana ba nga dugay naman siya ka-Adventist lagi. Diha katong panahon na parang na-offend siya ba kay gidiretso po nagtubag sa atong usa sa atong mga magbubuhat pod na-offend siya. Uy, kadugay na nimo Adventista Brad o pagkakabaluan na niya Brad? Basta kay mura kay nalain siya nalain pero kanang ingana Kuya Buning ambot ka og maay bala siya pod sa ato panahon karon nga nang pangutana nimo baka sincero siguro ka or wata kabalo siguro po so kodra punto siya nga pangutana siguro sa mga ang iyan at para nangutana ko na sa ato kay para ko na ma-open sa uban. Unya ka oh. ang tubag kay strike man. Oh, Kaya nagsunod siya kung ano sa kasabot niya. Payon kinhan igaanak og usap. Nga pay gisulti nga igaanak sa tubig ug sa espiritu, wag gyapon sa kasabot. Dili oh. na siya nga magtutudlo ka mo sa Israel. Wa ka kasabot. Hinuon na ilan ni Hesus ang pagkasinsero po ni Nicodemo. Nga Kay matinud-anon kundi siya masudong ba nga. kay kundi pa to May siya ilan ang sincero bro. ginusos nga magtut. Mao gyud. Oo. Di pa to siya sincero man Oo. luod to Kuya Buning. Manood. Di na Oo, tumabalik. di atong balik. Oh, So okay ingon naman. diri sa ubos Kuya Buning hinay-hinay, ingon diri hinay-hinay na diskubrihan ni Nicodemo. Hinay-hinay ba? Step by step makaigsunan no. Hmm. Dili kay diretsohanay ang Mesiyas hangtod sa iyang bukas nga pagdawat kaniya sa tiilan sa cross. So hinay-hinay Kuya Buning. So step by step mga paglaom, iya gyud nakuha gyud ba ang kinatibuk-an gyud no nga gitawag nga kamatuoran na tungod sa kang Ginoong Hesus. So ingon pa diri sa babaw direktang gisang-at ni Hesus siya sa iyang pagka pinakadakong panginahanglan nga mauusab ang atong panginahanglan usa ka pagbag-o sa kasing-kasing. So Kuya Buning kinahanglan gid Kuya Buning permero gyud no. Ato gyud igsuon nga himuon mga kabaglaom gitawag nga pagbag-o sa kasing-kasing kay kung ato kasing-kasing Kuya Buning di gini mausab o di gini mabag-o lisod mo dawat ang tao Kuya Buning sa kamatuoran kung ang kasing-kasing ay mga tao karon Kuya Buning nga ato nakita nga ang pangitaon imbis kamatuoran ang pangitaon kadto manoong bikil asa Sayop. sila ba o sayop kung unsa man yung matawhana muna nga maghuna-huna ko ba nga magbasag Biblia ang pangitaon asa sila makakita nga ibatok nga to sa uban nga mahimong sayop ang uban. So ang pagbasag Biblia makigsunan atong pangitaon asa ang kamatuoran dili ka mangita ta nga ang uban masayop diya sa gibasa nato sa Biblia.
lahi man nga lahing motibo ba? Lahi, lahi nga mga motibo. So kini Dili mga nun kay paglaom, bulong na Pastor Dong. yeah, Dili nun ka bulong na. Kaya daan pa man kanyanto, ang mga paresyo bitaw, dahil bago mo to silang balaod, nagmasa po yeah, to sila og propesya. Pero nagsig sunod-sunod ang Inisus, kanang itag sayo. Dili man nga ingitag sa namina mo sunod-sunod kay namina os kamatuoran, ang sayo pag ipangita. ang Wala sayop ka mo panahon na, doon na po yung yeah, mga tao nga mususis iyal kontra sa sakto, himuong sayo, mahimong yung nga mangita bikil. Aron lang yun nga ikapadayag ang ilang pagtuo nga dili mao. Kay napas oo 'no. Ginoong Hesus karon, mingon gyud sila nga ambot og isakto na natin sinultan, mingon ka kadugay niyo da hangtod nga dili ka po kasabot. So siguro dili lang siguro ang pulong ihatag lang labi ang mga pulong gining gawas ni gani mga maot kamo. Okay, makagsunan atong pasalamatan mga kapaglaom no atong mga pinalanggang mga higala diri nga atong kauban karon yan daghan-daghan naman dayta diri mga kapaglaom si Jane Ho Faith Love no. Salamat kay Jane. Good morning sa imo da Jane. O good morning Pastor Dong og sa tanan nga naminaw. God bless. God bless us from Tacloban. Salamat Jane. Mao pa nga aga di daha Tacloban. Okay, na po makapaglaom si Kuya Ben Garma, kauban kang Ate Estrelita diha naminaw karon diha sila sa Matalom. So, ang atong leksyon makakapaglaom nindot kay ni siya karon nga Sabado, no? Ato na po ni siya nga saluhan sa ato ang matag iglesia. Oh, naitungod usab ng mga kapaglaom sa ato usab nga pagpamatuod kay lisod Kuya Buning magdala kag mensahe sa pulong sa Ginoo nga ikaw mismo dili ka 100% 100% no mudawat ni ining mga pulunga muning gani mga disipulo sa Ginoo before sila yung sunod Kuya Buning ila yung gisuta ilang giklaro before sila yung sunod Mao. mo pero nangani panahon Kuya Buning nga ila pang i-deny si Pedro makapaglaom no di gud ta di ay magkapasalig nga sikag sunod-sunod sa Ginoo no nga may panahon gud nga ila pong gi-deny si Ginoong Hesus kanang panahon na Kuya Buning sa unsang paagi ka Kuya Buning nga atong i-deny si Ginoo atong i-deny ang atong Ginoo sa atong pagpangalagad. Daghan lang Pastor Dong. Daghan lang ang mahimong i-deny nimo, sigang may lang butang. Yeah. Malagmit, ma-deny nimo sa Ginoong Hesus sa trabaho. Yes. Malagmit, Oh, ma-deny nimo sa Ginoong Hesus sa mahadlok ka, sa kahadlok. O mahadlok ka. Pagabot sa katapusan Pastor Dong, daghay mo biya sa pagtuo sumala sa atong tunan, daghay mo biya tungod sa kahadlok. Karon gani panahon na wa pay nang hadlok, daghan gani mo biya. Ngano man tungod kay ang uban mituo kag Ginoong Hesus nga mao gyud ang Mesiyas mobalik. Pero ang ilang gitan-aw, ang ilang kaugalingong panginahanglan mo na hinungdan nga mga wala sa pagtuo. Personal mo na Pastor Dong, kana bitang mawala mo backslide. Personal na nilang panginahanglan. Unya usa ni ana kana tong gisgutan diha nga di gyud sila makasabot tantod karon tungod kay dunay mga butang nga gusto nila apan dili sila gusto nila nang gisulti sa Biblia. yes. Naman makita nila diha ang ilang ganahan di na gustong biyaan. Di gustong biyaan. Muna mangita yung alibay o baliban na dili mo Oh. sunod. So muna siya ang usa sa mga problema makigsunan kung dili pa gyud ma-change ang atong kasing-kasing. Moto sige Nicodemus Kuya Buning ang gihimo ni Ginoong Hesus gipausab-usab ang iyang kasing-kasing kay kung wa gyud ta mausab ang kasing-kasing Kuya Buning usagod siya kailado nga tawo makaigsunan. Kung wa gyud na gipaubos ang kagalingon Kuya Buning di gyud ta siya moduol. Pero hinduol nga ni siya Kuya Buning napangit-ngit pa. Oh, sincere gito siya. Oh. So, mao ni makaigsunan. Yeah. Yes, Kuya Buning. Okay. Okay, so atong makaigsunan. Last na. Yan, natin panapos mga kapaglaom Last na. atong mabasahon Kuya Buning. Actually, gamay naman na ba itong oras si Doc Joy itong tataon mo sulod po siya. Ang nanangan ni si Doc Joy day. Sige mga kapaglaom ato ni siya nga i-close no sa ato karong katapusang slide Kuya Buning nga tagaan nato og parting words ang atong election karon. Kuya Buning. Okay. So alang sa atong mga kaigsunan nga mga kauban nato sa iglesia, ablihan ko nato pagayo ang atong mga hunahuna o kasing-kasing pagsabot. Tapos tanan, pangayoon nato gyud ang gahom. Kani ngayon sa last nato din sa atong leksyon, pinagi ra gyud sa gahom sa balang espiritu atong makabot
ang atong gitinguha sa pag-ila sa tinuod. Kay kada bitong ingon ni Ginoong sa Mateo 22:29, nangasayop kamo makasabot sa kasulatan. Muna dili gyud maayo nga maghimo-himo ra po tagatong kaugalingon. Doon ay mga tao nga di gyud makasabuton tud karon kay gitagna mo na pastudong sa Salmo 111 Gs. Nga doon lagi mga tao nga dili gyud makakabuot sa sakto nga pagsabot kay wala gyud nila ablihi ang ilang mga kaisipan sa pagdawat ug sa gisulti sa kamatuoran. Mga di lang makabot ang kagbalos kamatuoran. Amo man ay masihan sa kaluwasan. Muna gyud ni Jesus ini niya ang Espiritu Stagna nagyon sa Disarbiges. Kinahanglan gyud atong kasing-kasing usbon aron makahimo ta sa pagsunod sa kabuton sa Ginoo. Pinagis pagtuo. Kanang gisulti diha sa last slide nimo kasudong nagisgot diha may tungod sa atong pakigrelasyon ngadto sa Ginoo. Atong yung paningkamutan nga madawat nato ang gahom sa balang espiritu may totally mo usab sa atong kinabuhi para mahimot ang tinud-anon sa pagsalig ug pagtuo ng Ginoo Hesus. Panagilain. Okay, kasudong. Yes, thank you Kuya Buning ug makapaglaom no ang atong leksyon dinhi ato ni siyang pagkatak-upan sa usa ka pamilinbili o panapos igsoon nga mga pulong nga kinahanglan gyud ay sa ato usab nga kinabuhi mga paglaom. Ato gyud nga maila si Ginoong Hesus ug kinsa gyud siya ato sa ablihan atong kasing-kasing, no? Tungod kay mga tao nga naghatag karong testimonya, nakasaksi sila mga ilang gihatag iyang ila usab nga pagpamatuod. Ila kining gihimo pinaagi usab sa pagpasulod no sa mga mensahe sa Ginoo. Diha sila makasing-kasing ug nahimo sila igsoon nga mga unsa saksi mismo og kinsa gyud si Ginoong Hesus nga ila gisunod. So sa atong kinabuhi karon Kuya Buning mao gyapon no kundi gyud nato atong kasing-kasing usbon mga paglaom di gyud nato mapresentar gyud ang kamatuoran ngadto sa uban nga wala pa kabalo sa kamatuoran. So mao ni makapaglaom atong leksyon karon nga semana ug I hope nga karon nga buntag nadaghang natun-an aton dadon kini makapaglaom ugma sa buntag sa atong tag-usa nato ka mga iglesia nga mahimong makatabang usab sa atong mga pinalanggang mga kaubanan sa atong ang pagpangalagad. Kaya Buning atong isud atong ihatag ang pag-ampo kanimo. Okay, sige. Kampo ta. May gumawa na Dios sa mana mo nga ikaw sa mga langit. Sa among kaugalingon wala kang mahimo kung kay wala kami gahom sa mga tawhanon nga kinabuhi apan kami nagasalig nga ang balang espiritu maugayod ang mamando magagiya ka namo aron amo matugkad o amo maangkom ang kahibalo sa kamatuoran mahiton kang Ginoo Hesus nga nagalukat ka namo gikan sa umasa o kami mo salig mutuo nga siya hatag ka namo kinabuhi o naghatag og paglaom maluyon ining tanan namo ang mga panginahanglan ang balos ni sa adlaw simbaw kaniya paningin ni kami tanan buko sa kami simugugma sa pastudong ug sa pamilya Kante Ruben kanamo dinhi uban sa mga viewers mga listeners uban sa mga speakers matag buntag ang tanan Ginoo magatuboy sa mga ngalan pagpaila nga ikaw mo gyud ang Dios nga naghatag kanamo og paglaom alang sa kinabuhi dayon. Uban kami samtang magpatalingog sa mensahe ni Doc Joy hatag kanamo ang kaalam unta ablihan usab namo ang mga kasing-kasing ang pagsabot sa pagdawat sa mga pulo aron makadugang og paligon sa pagtuo. Pasaylo kami Dios daghan namang imong kapakyasan sa anak sa pagtubag nimo sa pagampo. Pagadawaton namo kini pinagis ngalan ni Jesus sa among manuluwas. Amen. Amen. Standby mga kapaglaom no alang sa atong pagpamalandong sa kabuntagon. Broadcasting the message of hope. This is Adventist World Radio, 92.7 FM, Hilos Leyte. Hanggang natong oras mga kapaglaom, alas 5:54. Salamat kayo sa inyong pakiguban kanunay hantud ining mga orasa og sa gihapon mga kapaglaom sa atong mga hook-up station. Sa ato usab nga Salay FM diya sa Mindanao, sa ato usab nga Katarman FM, Advent Radio Salcido, o sa ato usab nga Friend FM Ormoc,
Uban pa na itong mga FM station nga naka-hook up ining tulumanon inintak na sa kabuntagon, mayong buntag kaninyo tanan, mayong hapon, mayong udto mayong gabi so ba itong mga higala karon no naa sa gawas sa nasod sa Pilipinas. So lahi-lahi atong mga oras mga kapaglaom. So naatay higala karon diha sa Saudi nga alauna kuno dito sa gabi siya makapaglaom no, Sister May o uban pa diha makapaglaom. Naa sa ila karon nga mga namutangan nga gabi going paingon sa pagkatulog no, ilabi na sa Bermuda kang brother Edil J. Caliste mayong buntag di mayong hapon di may gabi ini mo diha. So pahiluna ta makapaglaom apas dili pa nato ihatag ang panahon kan Doc Joy ato sang ihatag ang usa ka mensahe sa awit mga kapaglaom sa atong mga pinulanggang mga higala. Standby sa mao nga awit. Is the face that I see in the mirror the one I want others to see? Do I show in the way that I walk in my life the love that you've given to me? My heart's desire is to be like you. In all that I do, all I am. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are in the way I choose to be? Do they see Jesus in me? It's amazing that you'd ever use me, but use me the way you will. Help me to follow a heart of compassion and grace, a heart that your spirit fills. My heart's desire is to be like you. In all that I do, all I am. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are in the way I choose to be? Do they see Jesus in me? Now I want to show all the world who you are, the reason I live and breathe. So you'll be the one that they see when they see me. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are
to be? Do they see Jesus? Jesus in me? Do they see Jesus? Jesus in me? Kaya tudok ko itong mga ulo mag-amputa. Dalay ko na mga Dios. Samtang kami karon maminaw sa mga pulong, binagi sa mga lagad, Doc Joy, nga mong ipadala ka na mo karon. Salamat o Dios, tibo gabi, nga imo kaming gibantayan, gitipigan ang mga kinabuhi, ug lain na sa mga adlaw, ang amo karon nga na dawat kikan kanimo o may paglawas among nabatnan, labi na karon adlaw o sa Dios. Adlaw sa pagpangandam alang sa adlaw ipapahulay. Ikaw o Diyos magahatag ka namo karon sa amo usab nga mga panginahanglan ug labaw sa nga tanan ligo na kami o Diyos sa among pagtuo. Diha kanimo ang among relasyon magpabilin nga mainiton o Diyos ug ang mga mensahe karon nga among mabati mahimo kini siyang gabayan samtang kami magahulat sa imong pagpadayag. Salamat sa pagtubag sa imong pagampo. Kaya among gitugyan nga na kanimo tanan tungod sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. So papaglaom no, dili ta magadugay atong ihatag ang panahon kang Doc Joy alang sa mga mensahe sa pulong sa Ginoo. Doc Joy, maayo nga buntag Doc Joy. Ato siyang pasudlo. Pastor. Okay, so Pastor. yes, okay, loud and clear na Doc Joy. Klaro na kayo ang tingog diri. O sige. salamat kayo no nga ang uwan diri Doc Joy hingundang na gyud abi na kog mobalik na po si Christine. Kay karong kadlawon yung burnout diri alas 4 yung ko nga di sa kumutik sa imo mintras di pa kaabot alas 5 yung balik man ang kuryente kay kusog naman po na hangin og ang uwan ko Bitaw, balik-balik. Lain man nga bagyo hagod, balik-balik no, bugsog-bugsog. Bugso bitaw kuya Wanda. Gani Pastor. Pero diri ra sa ako location karon sa Cebu, okay na no, dagom lang niya, kalit ng hangin, kalit ng ulan. Pero God is good Pastor kay okay ra gyud ta diri ang makaluluoy ang dito sa Camarines Sur no. Grabe lagi Doc Joy sa Naga o sa Naga Albay unan dito no. Dila unta sila mawad-an og laom. Okay. So, kumusta mga kaigsuonan? Regards kay Ma'am Jimarin Pastor, usta na mga kaigsuonan dira, no? So, naata karon sa pagtuon, kini gihapon ang ato pagtuon nga ako i-share karon gikan ni sa kay kuani siya Pastor, no? Dali lang Pastor. Murag dili ni siya mao ako ang gi-share. Dali lang Pastor ha. Ang akong gi-prepare wala na ako makuan. Gikan ni siya gyapon sa authorship Pastor ni Linda Milinko. Okay? Ang sa JER conference ni Pastor nga material nga ako ang gigamit karon Pastor, no? Okay? So naana dira Pastor. So ato ang basahon ang reminder nato kanunay nag-ingon diri no. Murag natunga ra man ako ang naong Pastor. Pastor, can you hear me? Mabatian ra ko Pastor. Yes, Doc Joy. Okay, sige. Ako lang gi-arrange ang imuhang naong diri makaplastar. Sige Pastor, na murag natunga jud na akong naong di Pastor. Sige ana na lang ta. Okay. Sige, thank you. So, remind sa ato ang kaugalingon, John 5:39, search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and they are they which testify of me. No, reminder gina nato kanunay, magbasa gitas bala ang kasulatan kay maugid na ang makahatod nato sa kinabuhing dayon. So, nining adlaw, October 25, 2024, Preparation Day. I hope you are ready to face the Sabbath tomorrow or tonight, no? Pag-whisper. So ato ang title karon mga kaigsunan, Bully Tips for Parents. Actually, sa akong nag-iingon ganiha, this is adapted from Kids Peace kay Linda Milinko sa JER Conference Children's Ministries, no? Bully Tips for Parents.
Leadership Certification Level 4. Course number 4 ni siya, mga kaigsunan kay galaan. But not all women have attended the seminar sa level 4, mga kaigsunan. So importante ni karon, no, ka-alarming kayo ning kani mga bullying sa unas ato sunlog-sunlog raman, no, sa gamay pa ko, high school ko o elementary, pero karon grabe na, mga kaigsunan. So natay tips karon. But first, atong text nga gamiton, for God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. 2 Timothy 1:7. So this is our text, no? Ang Dios wala naghatag kanato sa espiritu sa kahadlok, apan gahom ug ang gugma ug ang maayo nga panghuna-huna. Mo na ato ang batnan, mga kaigsuonan kay galaan. Mo na ato ang itudlo sa atong mga anak, no, nga do na espiritu, no, nga niya nato espiritu nga dili ta mahadlok, but ang gahom sa gugma ug ang maayong panghuna-huna. Okay? So let us pray. Father in heaven, as we discuss these tips for parents especially, may, O Lord, you will empower us with the Holy Spirit, enlighten our mind, guide us, O Lord, and help us to apply these tips so that our children under our care will be properly guided. In Jesus' name, amen. Okay, so nakita din ako rin, no, si Brother Ben Garma. Brother Ben Garma, okay, you are in our prayers and all the rest nga ato mga kaigsunan nga naa karon. So, mga kaigsunan, what is bullying? Muna ni ato ang topic karon, no? What is bullying? Ug sa ato ng kana bitong sunlog-sunlog nga murag daog-daogon ka, no? So bullying is defined as constantly saying or doing nasty or unpleasant things or teasing in a way someone doesn't like. Okay. So ang bullying di ay mao ni siya, no, gihulagway siya nga kanunay konsultian, himuan kag dili maayo o sunlugon ka, no? Sunlugon ang usa ka tawo nga dili nimo ganahan. Mao day na kung kinsa tong taong dili nimo ganahan, mao to imong sunlog-sunlogon, balik-balikon, usay tiaw-tiaw ra, joke-joke lang, but then it will lead later on sa unsa man sa away. Kay mao na siya ang bullying, repetition of unpleasant things or teasing or ginasunlog ka, no? O ginasunlog ang usa ka tawo nga wala nila ganahan. Okay. So signs of bullying, kanino mga parents, na ay mga signs, na ay mga ilhanan nga atong mga anak, atong mga apo, no, gina-bully na di ay sila sa eskwelahan, no. Muragi daog-daog ba o nang ginasunlog-sunlog, no, ginaistoryahan sila. Example, maot imong nawong, no, lapad kag ilong, budlat kag mata, muragi ana bakang ka or whatever nga makita or bugo ka, no. Okay, so mo ni mga signs matud pa sa sinulat ni Linda Milinko, no? Gikan is General Conference. Sudden fear or reluctance to go to school. Kung ang atong mga kabataan, atong anak pag umangkon apo, no? Kalit lang nga moingon sila, mahadlok sila mo atong eskwelahan. That is a what? A signal, a sign, no? Nga na is something dito sa eskwelahan. Okay? Ripped or torn clothing at the end of the school day, no, naanay gisi or nagalhab na ang nina sa ato ang mga kabataan gikan siya sa eskwelahan, no, kay ngano basi nakakita na dito dumog or whatever, no, nga nagisi ang sinina. Then frequent cuts or bruises and excuses to explain them. So makita nato nga ang ato mga kabataan nanay mga bunog, nanay mga samad, unya magsige nag-ingon nga akuan wala ra na, okay. Then lost lunch money or possessions with excuses you have trouble believing. So moingon sila nga nawala man gud. Ang ganong gigubot guto man kag maayo. Oh, kay nawala man gud akong balon or nawala ilang mga pagkabutang, lapis, ballpen, notebook or ilang nga bag, no? So nasla mga excuses usahay nga murag dili katuhuan. So mga signs na day na mga kaigsuonan ko nga ang atong mga kabataan unsa ginabuli na diay sa eskwelahan, pero sila mangita ra na sila og explanation kay dili sila gusto nga ma-involve ang mga adults sa iyahang problema, no, ato nang tandaan. So more signs pag yun, no, mga dugang pa nga mga ilhanan nga atong mga kabataan na anay problema ni ining bullying, ni ining sunlog-sunlog nga hinganlan sila di mao.
spending more time alone. Kung mag-inusara na sila, no? Gusto na sila mag-inusara. No, they do not like to go with the crowd, with their friends, with their classmates. Then grades that begin to fall. Na usap na sa mga ilhanan nga ilang grado nagkaus-us na, kini na sila ganahan mo eskwela, di na sila ganahan nga magtuon. Okay? Spending less time doing activities once enjoyed. So naanay mga panahon nga di na sila ganahan nga magunsa sila maghimo sa mga activities nga ma-enjoy sila. Changes in sleeping or eating, na di katulog or dili ganahan mo kaon. Okay? Physical complaints. So naaslay mga complaints sa ilahang lawas nga sakit, munis, labad ila ulo, or looking and acting sad. Na mga kaigsuunan, makita nato nga ato ang mga kabataan pirmirang magulanon. So warning signs na ug sa ato pa, no, kuana na siya, warning, no, ug sa street light pa na yellow na warning, ready to go na, pag green go na, no, ug red stop usa. So ingon ana mga kaigsuunan ko, so kung mag yellow light na gani ni makita na that is a sign mga kaigsuunan something is wrong. So parents, unsa mahimuon nato ninyo, no? Unsa may itong himuon bilang lula, bilang mama, bilang aunties, bilang guardian atong mga kabataan, what to do? Pay attention to the problem. Kana mga kaigsuunan, ato gyud nang tan-awon unsay problema. Parents need to help their child deal with bullying and in some cases to protect the child from emotional and physical harm. So mga ginikanan, guardian, kinahanglan ato agin tagaan o pagtagad ang maong bata nga dunay problema. Kinahanglan nga ato bangon ang maong problema, no? So para sila matagag proteksyon gikan sa emotional and physical harm. No, sa una mga kaigsuunan, I have 3 children. No, testimony ko ninyo karon mga kaigsuunan. Duha akong anak, eldest lalaki, then duha ka babaye. Unya kaning duha, ang magulang ug ang ikaduha, pare-pareha na silang naong, no? Liwat na sa ako ang mga kaliwat. Yang usa liwat sa kaliwat sa kumbana. Unya kaning duha nako ka mga elder nga mga anak, mga puti-puti ni sila kani kamanghuran, medyo negrita gamay mga kaigsuunan, no? Okay? Pero bisan lain-lain na sila mga kaigsuunan og kanang hitsura, no? Ila gyud nang gikuan ay ilang manghod nga ila gyud nang manghod. So one time mga kaigsuunan, kaning kamanghuran giingnan bitaw sa friends ako ang anak sa ikaduha, kay babae, duha man sila nagsunod ng babae. Kinsa man na siya? Lain na siya gitsura, no? Ikaw gwapa man ka, kung gwapahon man to ako ikaduhang anak mga kaigsuunan. So, oy ako nang manghod. Ayaw na ko ana ninyo na kay ako nang manghod. So nakita nila nga the elder sister was very protective sa iyang manghod. So wala na padayon. So iya gyud giingnan nga ako nang manghod. Ayaw na ninyong unsaa. Ikaduha mga kaigsuunan. There was a time nga kining ako ang ikaduhang anak kay medyo sa gamay pa na siya, di siya ganahan mo kaon, no? Dili siya ganahan mo kaon, ya dayon pida bitaw kana bitaw unsa na sa inyo hadi pastor pida, dili siya ganahan mo kaon, ginagmay ra na iyang kinaon niya, dugay po na siya mamagkaon. So niwang gina siya, no? Lahi po siya body build sa ako ang duha ka anak, ang magulang ug ang youngest. Niwang niya medyo may pagnegrita pod siya, pero mas itom-itom gini ako ang kamanghuran, no? So gianaan man na siya, gibully man na siya ang classmate. Ang nagbully niya usa ka lalaki niya, dako kaayo ba tambok. Niya ingin siya nga, oy ikaw nigritang lipak. Niya kani ako ang mga anak mga kaigsuunan, ako gining-giingnan sa gagmay pa ni sila, sa nagdako sila. Ayaw gyud mo pangitag away sa eskwelahan. Dili gyud ko gusto makabati nga makakita mong away maabot mo sa guidance. Dili. Okay? Unless nga kamo mooy unahan, you have to protect yourself. Pero wala po ko maingon nga manakit sila. Wala. Pero akong giingnan sila, silang tulo, you have to protect each other. Ikaw magulang, kay magulang ka nga lalaki, proteksyonan imo mga manghod. Do not allow anybody to harm, to do anything to your sisters. Muna gyud akong kuan kay syempre ako gaubra akong bana pod that time to as abroad. So kinsa may mo protektar sa akong mga anak do siya nga magulang. So they were still in the elementary grades during that time mga kaigsuunan. One time
giingnan akong anak nga Negrita Lipak. Motoy una, ang ikaduha to na akong anak. Ingon siya nga, bitaw, Negrita ko. Niwang ko lipak ko. Pero bright niya ikaw, unsa man ka, tambok ka niya, insulti siya something, bitaw nga, bugo man ka sa klase. So nasuko siya. Gidapatan akong anak, dapatan. Pagkabalo sa magulang kay nang niadto man ang manghod, nanugid, kuya, gikuan ko ato ni kuan. Giadto niya mga kaigsuonan, nasumbagan yun sa magulang. Naabot sila guidance. So naabot po ko dito. Sama ko mga anak, wala man dire, nanay ni sugat. Ma'am, naa dito imong anak sa guidance kung ano man. Ya, naabot ang manghod, ang kinamanghuran. Muni, nanugid sila. So wala ko ni intervene, wala ko mosulod sa guidance, wala ko gipatawag. So I let the guidance, designated guidance nga maoy mo ariglo. So maotong mga kaigsuunan. Atong mga kabataan, atong yung sultian, nga they should not be afraid of anything sa ilang palibot kaya na ay Ginoo mo unsa na mo protect nila. But if they are provoked, they must learn how to protect themselves, not to the extent nga makita makig-away sila. Pero during that time mga kaigsunan didto nakita sa mga manghod nga dili di sila pasagdahan ni kuya nila. Okay, may physical harm naman, gikuan naman to, gisumbag man ako ang ikaduhang anak. So they dealt with it once and for all, unya wala na gito na repeated mga kaigsunan. So what can parents do? No, kani mga kaigsunan. So after that incident mga kaigsunan, nga mao toy nahitabo, nakiistorya ako sa akong mga anak. Talk, let your child know that you know something's wrong, no? So kung gibuli atong kabataan, dapat katong mga signs mga kaigsunan ato atong mamandiktan, so istoryahan gyud. Then listen, encourage your child to talk, no? Do not be judgmental parents. Kay ikaw mo nag-una-una, kay mo ni mauna ka. No, listen, encourage your children to talk. Asa man sila dapat mo istorya mga kaigsunan, manugid silang problema, di ba nato ang mga ginikanan, kita nga mga guardian. But if we are accusing our children, we are judgmental sa ilang mga kaigsunan, kinsa man ang ilang dangpan. Wala mga kaigsuunan. So the home must be the refuge of our children, mga kaigsuunan. Okay? Maog yun na atong hinumduman. Talk with them, no? Know what is something wrong, then listen, then support. Let your child know that it's not his fault. Na katong hitabo ang mga kaigsuunan, after nga naagreglo to sila, we had a talk in the house, I listened to them, and I told them, I support them, mga kaigsuunan. But I reminded them nga as much as possible, dili na to nila buhaton, no? Maglikay sila mga kaigsuunan. But I give them the 100 support mga kaigsuunan. Okay? So muna mahimo sa ato ang mga ginikanan, mga guardian, istoryahan ato mga bata, panid-an nato ang mga kabataan, mamati ta nila sa ilang mga agulo, sa ilang mga problema, tagaan nato sila support. What else? Encourage, padasigo nato sila, no? Suggest your child talk to the bully only if he is not in physical danger. Na i-suggest mo nato nga makiistorya ka ato. Kato sila mga kaigsunan once and for all dito sila gihusay sa guidance office. So wala na to kining pirma tong nagbully ato mga kaigsunan sa akong anak niya. Wa na gito niya gi-repeated mga kaigsunan, no? Okay? Unya but ang result ato mga kaigsunan nag-avoid na gyud akong anak, no, makiistorya ato iyang classmate nga tambok makaigsuunan. Okay? Nya wala na pod sila mo istorya nga anything, no, nga malain wala na. Okay? Reach out, tell a teacher or guidance counselor if necessary. Kato after ato mga kaigsuunan kay naariglo naman, wala na ko nagkuan kay I trusted the school kay they know me also nga naapo ko sa high school guidance po ko dito. So wala na ko nagkuan ato mga kaigsuunan makiistorya, but I talk with the advisor, no? Then, next mga kaigsuunan, protect. If your child is in physical danger, talk to the school authorities. Na daganing cases sa eskwelahan mga kaigsuunan na pagka-principal nako, pagka-guidance nako, ug naa sila naay mga bata nga nareklamo sa ginikanan, nga gihulga, gibuli, whatever, amo na silang unsaon. Moana ang ginikanan sa eskwelahan, istoryahan na namo, okay, with the presence of the student nga ilahang
anak, ilang pag-umangkon, ilang apo, and also katong suspect nga kaigsunan to estudyante nga naghimo og dili maayo. So mao ni atong himuon mga kaigsunan, di ta mag-iskandalo. Protect our children, no? As much as possible. Talk to the authorities, no? Si Alvin Posent, mga kaigsunan, Director of the Kids Peace Lee Salk Center for Research, na siya giingon. Ingon siya, bullying can be serious for the bullies and the child who is bullied. It's important to address the underlying reasons before they lead to even more harm. Okay? So mo na ato ang basta anay mga signs nga murag gibully atong mga bata, no, serious na siya mga kaigsuonan for the child under nato og sa nagbully, no? Okay? That is why importante gyud nga i-address gyud na, i-cater gyud na nga problema mga kaigsuonan. Unsay rason? What is the underlying reason nganong ingon ana para dili mo lungtad sa dili maayo ang mao nga pagbuli mga kaigsuonan. Mao na niingon ni Alvin Posent mga kaigsuonan. Dapat tan-awon unsa gyoy underlying reasons, unsa bay rason sa ilalom ni anang maong sitwasyon nganong naay bully sa eskwelahan mga kaigsuonan o sa ilang palibot. Okay? Why do kids bully? Na po'y question mga kaigsuonan. Nganong naamay mga bata nga mo bully, mo sunlog-sunlog, mo sultig dili maayo. Nganong man, okay. Number one mga kaigsuonan, they need to be in control. Mao na bitaw mga kaigsuonan. Ang pa- Gikan kang Kuya Ben Garma. Okay, so di apon mga kaigsunan sa ato sa kaigsuon si Rivia Terbica, Jorge Andiano Rodriguez. Good morning ati. O mga paglaom, nanas Doc Joy nakabalik na. So Kuya Buning, maimuntag. Okay, thank you Doc Joy, naanas Doc Joy nakabalik na mga kaigsunan. So naay gamay dito nga interruption sa iyahang connection siguro. Doc, mayong buntag Doc, balik na ta Doc. Okay, thank you Pastor, thank you, no? Na nakuan ang internet Pastor, no? Na weak siya. Nakuan, sige lang. Salamat kay nakabalik ta. Okay. So why do kids bully? They need to be in control. Mao na ilang gusto Pastor, no? They need to be in control of the situation. Gusto silang hawd sila. That's why parents should control them, no? They lack the discipline because they need to be in control of the situation. Pakita nila nga hawod sila, mo nang manunlog sila, mo joke-joke sila sakit, no? Ino nila nang ilahang isig kapareho nga, oh, nigra ka, bogo ka, whatever, no? Baboy ka, whatever, no? So, because they want to control other people. Okay? So, they need also to be in control, to be controlled by their guardians. Okay? So, another reason, they're jealous but have trouble sharing, no? So kana sila mga kaigsunan kay galaan kana nga bata nga mambuli nga manghingalan og dili mao mangaway, no? Mga manunlog og sakit na kana sila masinahon na sila mga kaigsunan, sinahon na sila, no? Nya maglisod na sila mo share sa ilang isig kapareho. And then
they learn the threats or violence get them what they want. Kana, no, mga kaigsunan kay galaan. Ang ilahang na learning nila, ilang nakatunan, nga kung manghulga sila, mugamit sila kusog, makuha nila ang ilang gusto. Okay, so maunang magbuli sila. So what could be the reason? Siguro na sa ilang background, sa ilahang panimalay. Na ay reason ana. Kids bully because, dira mga kaigsunan, ngano na nga ginahimo na sa mga kabataan, nga mangaway sila, mangbuli sila, magtiaw-tiaw sila, mo-joke-joke sila dili maayo, nya balik-balikan na ba na nila, that someone ilang ginabuli mga kaigsunan na nakita ng weaker nila, mas huyang kay kanila, because they've seen those close to them bully someone else. Na tungod kay nakita nila ang ilahang panimalay, siguro tao nga duol nila, close nila, nga maupo na ginahimo. Mga copycat mangguni atong mga bata, mga kaigsunan kay galaan. Unsay ilang nakita sa ilang mga illness, maupo na ang ilang ginabuhat, mga kaigsunan kay galaan ko. That's why modeling, mo ni ato ang gihisgutan last time, modeling sa mga guardian, sa parents, importante kaayo na mga kaigsunan. Kung sa ilang panimalay, nagsugod nga ginabuli sila, they will do that outside their home, mga kaigsunan. Okay, another reason, they've been bullied and maybe trying to get back at somebody without realizing it. So kana po na sila biktima sa pagbuli, biktima sa pagdaog-daog, biktima sa joke nga masakit, biktima sila sa mga istorya nga dili mao, basig silang panimalay. No, kita mga ginikanan unknowingly ba, without realizing it, naa tay ginahimo nga dili pud maayo sa atong mga kabataan, no? Ingno po nato nga di yung kakabalo, no, mas maayo na imong manghud kay kanimong magulang unta ka. We try to compare our children, forgetting that our children are unique in their own way. Our children, each of us is unique. We are created by God, different from the others, mga kaigsunan. Okay, bisan tuon magsuon na sila, bisan usa na kaginikanan, apan lain-lain na ilahang kinaiya, lain-lain ilang pangutok, lain-lain ilang kapabilidad, mga kaigsunan. So mauna, mangbuli sila kay ila ra nang gikopya pod ang sa ilang mga tao sa ilang palibot, o gusto sila nga mo unsa mga kaigsunan mo get back, manimalos sa tao nga mas weaker. Reason, they have trouble controlling anger. Na dili pud sila kakontrolar sa ilahang kasuko. When they are angry, kaya nakita nila sa ilang palibot nga siguro ilang papa, ilang mama, ilang igsuon, whatever, dili ka control sa anger, maupo na sila mga kaigsuonan. Okay? Then they don't know how to talk about how they feel. Dili sila ka-express kung unsay ilang ginabat siyang mga kaigsuonan. Okay? So mauna nga dapat na agi pa nag-istorya sa guardian, sa parents, o sa teachers, o sa mga kabataan. That is the reason why nga nagbuli sila. Okay? Then, kids bully. No? Kining mga bata, mo tiaw-tiaw, mo joke-joke o sakit, mo daog-daog sa uban, because they're used to getting what they want. Kaya wala lagi disiplina atong mga kabataan o mga kaigsuunan. No? Wala. Sa balay, pagustuan. Gusto ganig cellphone, hala, sige tagaan. Mo ato ganig tindahan, mo ato ganig mall, pagtudlos bata, hala, palitan. Kaya dili palitan, dili tagaan, muhilak. No, dili na mao mga kaigsuunan. Just recently bitaw, kuyog may sa kong apo dito sa usa ka mall, kay wala pa yang mamagpapa, naghulat mi, ito mi sa mall, libot-libot mi, libot-libot. Insya mami, ganahan ko mo kaon. Ko, sige, kaon ta. Ngaon mi, no? Kaon mi, okay? Pero na siya gitulo siya, palit ko anak mami, kay ganahan ko dili. Mananghid sa ta ni mama nimo, okay? Wala ginako siya tagais, pero nga siya pagkaon, ako siyang gitagaan. Pero nangayo siya og something, ko dili. Kaya wala ko'y budget anak niya, wala kabalo sa mama ni mo anak. So wala dyan ko ning palit mga kaigsunan. Kung manangit ta ni mama, o musugot si mama, palitan ta ka. Okay. So mauto mga kaigsunan niya. Sa dihang naabot niya mama, no, nag-istorya mi, siya ayaw palitin ma, so wala. Ko, kita kabati ka, ingon sa mama ni mo, dili ka palitan anak. So wala mga kaigsunan. So mauna mga kaigsunan, ato mga bata mo bully, daog-daog sa uban, musultig di mao, kay ngano, kay ang ilang gusto mo ay natuman.
and they have low self-esteem. Nubo ilang pagtanaw sa ilang kaugalingon because of the family background that they have, because of the people around them nga wala pud sila maka-deal niya og maayong mga kaigsunan kay galaan ko. Another, they're influenced by violent shows or games. Kana mga kaigsunan, kanang cellphone nga dunay mga games, kanang TV shows nga naay mga games nga dili maayo, mga kaigsunan, ipastop nato na ako'y apo, kabalo na siya mo ngita sa YouTube, mga kaigsunan, iyon ko, what are you watching? Niya, tanaw siya, no? Niya, sige siya, kuan, wala siya mo answer na ako, mga kaigsunan. Ko, that's not good. That's not good. Niya, di man na siya mo mamati. Well, akong iyang papa akong gitawag, tanawa imong anak galantaw og dili maayo, nang violente kaayo, gibuyag siya siyang amahan, kausara mga kaigsunan, no? So mauna, mga kaigsunan, they are influenced by the violent shows or games nga ilang nakita sa TV, sa cellphone, mga kaigsunan. That's why parents should be watchful, no, mga kaigsunan. Di nato pasagdan ang mga kabataan unsa ilang lantawon sa YouTube, sa TV, or sa ilang cellphones, mga kaigsunan. Okay, so try these suggestions. Na suggestions diri si Ma'am Linda Milin ko, mga kaigsunan. Awareness. Let your child know you're aware of the bullying behavior. Sultian yun siya, mga kaigsunan, nga nakamatngon ka, nga siya nagapang bully, nga siya nagapangaway, nga siya nagadaog-daog, siya nagahatag og joke, nga dili maayo, nga nanghingalan siya dili maayo. Okay? Then stick to it even though he denies it. Ang mga bata, mga kaigsunan, may na mo rason ron. Bisan 3 years old, mga kaigsunan, kabalo na mo rason. 2 years old, kabalo na mo rason. But stick to it. Kinahanglan nga makabalo siya nga what he or she is doing is not good. So dapat bisan moingon siya nga wala siya naghimo ana, dapat pasabton siya at a very young age. Mo bitaw na mga kaigsunan, no, disciplining as a child. Ato na nahisgutan last time po sa atong mga topics nga ang disiplina sa bata magsugod gyud sa tiyan sa inahan, the womb of the mother, kay dako kay nag-influensya. So kung patuyangan ra na ang gusto sa inahan mintras nagmabdos pa inigawas anang bataa, na muna mga kaigsunan, no, makita po ang batasan sa bata. Unya labi pa kay atong gina-breastfeed og cow's milk, kay mauman kuno na ang ilang kuan, pero I'm happy now, no, kay gakuan atong government nga breastfeeding yun, mga kaigsunan, patutot pa sana paimno nato gatas nga cow's milk, no, gatas gika sa baka, muna ang atong mga bata, mga kaigsunan, baka pog kinaiya, mga kaigsunan. Pero kung breastfeeding, lahi yun, mga kaigsunan, the emotional attachment of a child nga breastfed kaysa mga bata, mga kaigsunan, nga bottle feed. Pero it is a subject of a scientific study, mga kaigsunan, no? Pero na ako'y nabasahan nga author, mga kaigsunan, mauna, what do we expect from children daw who are bottle fed with cow's milk? So when their behavior becomes like a cow or an animal, we are surprised. But the fault was it was laid on our shoulder, mga kaigsunan. Na ako no sa atong abaga ang unsa responsibilidad nga ato silang gitudloan yung anak kay gipainom nato sila kanang gata sa baka, mga kaigsunan. Okay, number 3 nga suggestion ni Ma'am Linda Milin ko, show real concern. Let him know you want to help and are concerned about his behavior. Mauna, mga kaigsunan, counseling, talking with our children, listening to them. Dili lang nato sige ingnon ba nga follow what I say but don't follow what I do. Do this. Let us train our children to how to think critically. And we have to train them to what? Train them to think for themselves what is right and what is wrong. Okay? And the consequences sa mga behavior nga dili maayo. Mao na, mga kaigsunan, pabalon yun siya nga concern ka, na balaka ka sa iyang kinaiya nga og pasagdan siya, mahimo siyang monster ini kadako niya, mga kaigsunan. Okay, mao na suggestion. More suggestions, talk about what you've seen or heard but do not judge him. Kana, mga kaigsunan, no? Istoryahan gyud siya unsa imong nakita or imong nabatian mahitungod niya, pero dili ta mag-judge, dili nato siya hukman nga mao gyud kana, mao kani dautan jud ka. No, dili, mga kaigsunan. We are branding our children. Stigma na nga mo pilit sa iyang hunahuna nga bad ay ko,
dili mga kaigsuonan. Atay gitawag og positive discipline ato po nang hisgutan before mga kaigsuonan. Okay? Another suggestion, teach the child. He may not know how to talk about feelings. Be open about the importance of talking, especially about upsetting things. Na mga kaigsuonan, ato gyud siyang tudluan nga unsaan niya pag-express ang iyang ginabatyag. No, open gyud, no? Open, abrihan ang atong ganghaan sa atong una-una o kasing-kasing, atong giyahan, no? Kanang mga open-ended questions mga kaigsuonan, nindot kay na mga kaigsuonan sa pagpamati sa atong mga bata. Mingon abi ka nga sige, you complete this sentence. I am or I did what I did because na ipakomplete ang sentence mga kaigsuonan. That is one way nga atong mabatian ang iyahang mga pagbati unsay nakapakasuko niya. And then another suggestion, be careful. Bullying, frequent yelling or violence at home can affect younger children. Kana mga kaigsuonan, no? Mag-amping ta. Kana bitang we are not aware kita nga mga adults nga ato na din ginabuli atong mga bata, ginasinggitan nato, gagamit na tagkusog diya sa atong panimalay, unya kini makaapekto gyud sa ilahang pagkabatan-on mga kaigsuonan sa atong mga kabataan. So why yell when you just can talk to your children? Matod pa sa usa ka writer, yell when the house is burning, when the house is on fire. Kana ra day mga kaigsuonan, mosyagit ra day kunuta kung atong balay masunog. Okay, kung dunay kalayo. Pero unless wala na siya mga kaigsuonan, do not yell according to the writer mga kaigsuonan. Okay. There is a story of Darrell Loomis mga kaigsuonan, usa ka truck driver. Tinuod ni siya nga itabo nga ako nabasa sa usa ka libro mga kaigsuonan, no? Okay. So, ang title ani mga kaigsuonan, Not Much of a Man, no? Murag tan-aw ba sa tao ba, murag dili gyud siya lalaking tinuod. One day mga kaigsuonan, niadto siya sa usa ka snack bar. Okay? Niabot siya didto, nag-drive niya to iyang truck. Dako iyang truck mga kaigsuonan kay truck driver man. Iyang gipark at bang sa snack bar mga kaigsuonan. So ning sulod siya didto sa snack bar. Ning order siya pagkaon, no? Order siya og kanang mashed potatoes, mga fries, unsa pa na di ang i-order na siyang lamisa, nagkaon na siya. Okay? Dugay-dugay mga kaigsuonan, dunay dagko nga mga tao na abot. 12 sila kabuok, nag-drive sila, no? O kanang Harley Davidson nga mga motor. Kabalo man taan ang Harley Davidson nga mga motor, mga kaigsuonan, dagko na nga mga motor. So musakay po ana dagko, mga dato po na sila kay minilyon biya ang bilian ng Harley Davidson nga motorbike mga kaigsuonan. Pagsulod na mga kaigsuonan, nakita nila si Darrell Loomis nagpungko dito sa usa ka lamisa. Karon mga kaigsuonan, katong pinaka-leader, may unang ninduol dito niya. Pero gakaon na si Darrell Loomis mga kaigsuonan, gakaon ra siya. Nya gialirungan siya. Nya katong pinaka-leader, gikuha niya ang iyang beverage or soft drinks, gibukbo sa iya. Unya gikuha ang katong mashed potatoes kana bitong patatas nga gipino-pino, gikuha gihamal siyang baba. Padayon na gyud siya mga kaigsuonan. Wa gyud siya reaction. Wala gyud mga kaigsuonan. Unya gikatawan siya. No, dusigod kabuok anang palibot niya. Gikatawan siya. Unya gihinganan pa gyud siya mga kaigsuonan ug dili mao siya. Kanang sisi man. Kanang sisi mo yung tabitaw nga murag bayot. Okay? No, talawan. No, dili laki. Iwa mo gyud musukol mga kaigsuonan. Musukol ka nga 12 sa lakabok, dagko pa kaayo. Wala gyud padayon ra siya mga kaigsuonan sa iyahang pagkaon. Wala gyud siya motubag. Wala gyud mga kaigsuonan. Pailob lang siya nga pailob mga kaigsuonan. Okay. Then afterwards mga kaigsuonan, human naman siya kaon, nabasa na siya, no? Nagkahugaw na siya, mitindog siya mga kaigsuonan, miadto sa counter ning bayad sa iyang gikaon mga kaigsuonan. Nya migawas. So perting pangatawa sa maong 12 ka tawo nga dagko kaayo mga kaigsuonan. Okay? Nangatawa sila. So, what a wimp mo tay word niya, no? Talawan, no? Talawan. That guy sure ain't
much of a man. Muna'y term mga kaigsunan. Adi gito lalaki, no? Bayo to, huyang to. Okay. So, then later on mga kaigsunan, ning tubag ang naa sa counter. Ingon siya, no. He said, no. No? He is not a wimp. Okay? He's a truck driver. He just ran over 12 motorbikes. Not pagawas di ay ni Daryl Loomis mga kaigsuunan, walay tingog-tingog pag-drive niya sa iyang truck mga kaigsuunan kay dako man iyang gipangligsan ang 12 ka motor mga kaigsuunan na flat gyud mga kaigsuunan. Okay? Unsay lesson nga atong makuha ni ana nga story mga kaigsuunan. Okay? Mga kaigsuunan, si Jesus Christ ning ani sa kalibutan gidaog-daog para nimo or para nako mga kaigsuunan. Gidaog-daog gipakaulawan siya mga kaigsuunan. Okay? Gibuli siya. In fact, gipatay siya mga kaigsuunan. Nakaingon sila nga dili man ni insakto nga pagkalalaki, talawan man ning tawhana, no? Unsa man ning klasiya sa pagkamisaya. Perting gidaog-daog. But Jesus Christ never uttered a word mga kaigsuunan. Sa iya mga persecutor, sa mga murderers niya mga kaigsuunan, sa mga sundalo, wala siya gisulti mga kaigsuunan nga sakit. Bisan pa sakit ang iyang naagian mga kaigsuunan. Okay? Nagpailog siya alang kanimo ug kanako. He never opened his mouth mga kaigsuunan to hurt those who hurt him, those who persecuted him, those who killed him mga kaigsuunan. Okay? So maunay nahitabo sa atong manluluwas. He died there on the cross of Calvary mga kaigsuunan. What a man Jesus was. So kita mga kaigsuunan, we should not be afraid, for God has not given us a spirit of fear. Wala ta niya tagaig espiritus kahadlok, but we have the power of love and of a sound mind. Kung doon na may atong mga kabataan nga ginabuli, ato silang giyahan pinasag ugma ug atong hunahuna nga insakto atong giyahan sa insakto atong mga anak. Tudluan nato atong mga anak nga dili sila mahadlok kay Jesus is with them, but they have to use the love and power of Jesus to overcome evil mga kaigsuunan. Okay? Aron ma-properly guided ang atong mga kabataan ug dili sila maunsa mabuli mga kaigsuunan. They will be strong in meeting challenges in their lives because not all the time nga kita nga mga guardians na kanunay sa ilang kiliran. They have to stand up for themselves, but we have to teach them to be of sound mind, to be loving, to be humble, okay, to be meek, but they have also to protect themselves mga kaigsuunan. Okay? So hinaot na kita nakakat-on, mga ginikanan, mga guardians, teachers, how to handle our children. When there are signs about bullying, let us take action in order to protect our children from emotional and physical harm. So naade mga additional resources mga kaigsuunan, higalaan, you can search that, no? Pastor, kung ma-flash nato na siya dira, so much better mga kaigsuunan. So thank you everyone and God bless. I hope nga doon na tayo nakatunan nga ato po ning ma-share nga to sa uban. I am addressing the parents, the guardians, and the teachers who are handling children that these tips of bullying mga kaigsuunan magamit unta nato aron ato ang mga bata safe sila sa pagkinabuhi. Daghang salamat. Let us pray. We bring back all the glory and honor unto you, Lord, for guiding us how to guide our children. Bless those who are listening right now. Tabangi sila amahan sa pagtado sila mga kabataan. Unta dili mabutang sa delikado ang mga kabataan tungod sa ilang mga classmates, sa ilang friends, sa mga tao nga sa ilang palibot. Help us to be loving to them, to guide them properly, and help us to guide them in the paths of righteousness for your glory. Thank you for this ministry managed by Pastor Do and Ma'am Gina Malin, and also those who are supporting this, the viewers online. Whatever their needs, O Lord, you will provide them as thou art our God. In Jesus' mighty name, amen.
Amen. Thank you, Doc Joy, o mga kapaglaom ato nga ah, pasalamatan no si Doc Joy sa mao nga nindot kay maminsahe. So dunay gihatag niya makapaglaom nga additional nga mga resources no. Kung gusto mo makapaglaom, ablihan lang yun ni siya no, www.kidspacemakapaglaom.org. So mo ni siya nga mga resources nga ato makuhaan. Doc Joy, thank you kay Doc Joy. O sa gyapon makapaglaom ato nga ihatag karon nga taud-taud ang ato usab nga 77 prayer kang Kuya Buning. Ay yes, Kuya Buning, mayo nga buntag Kuya Buning nimo diha. Napakadiha Kuya Buning. Kuya, Ako sa doon, Kalosino. na po di. Okay, so salamat kayo sa Kuya Buning mga kapaglaom amo hatag karon sa tong 77 prayer o ato i-pray Kuya Buning padayon ang ministry usab ni Doc Joy. Naapod siya ay mga schedule sa Taiwan uban pa niya nga mga lugar. So atong i-pray Doc Joy. Sa gihapon magpadayon niya usab nga ministry sa pag-support sa ato nga mga programa sa kahanginan. Okay, so karon nga buntag makaigsunan kaysa pailain nato Kuya Buning i-appeal sa atong pag-ampo karon. Okay, mariga po sa doon si Bibi. Ang atong kanoy na itong gyampo. Itong nailhan na. Ato nang Yes. ipadayon. Doon na Dahil pag-iban. paglaom no, pray o gato day pa ay ampo Kuya Buning ang schedule usab ni Pastor Alger karon nga sunod. Marag urmok gyud ay Kuya Buning kay di kuno siya ngadto sa Waray kay Cebuano siya. O gani, gusto doon nga. O gani, nga kung ato sa kluban, ikaw rin ipadaan dito. Kaya ako ra may makawaray. So urmok taon. Ikaw rin mag-duit mo rin. Yeah, ato nang i-pray Kuya Buning ang urmok nga schedule ni Pastor Alger. Okay, so makaigsunan, salamat kayo sa inyong pakiguban o himota sa ato usab nga 77 prayer. Atong i-appeal pag-ampo Kuya Buning ang pamilya ni Sister May. To ako rin sa Saudi, niya gusto niya yung pamilya madala gyud sa pagpangalagad sa Ginoo. Sister May. Okay, so makapaglaom na standby ta sa ato ang intro alang sa atong 77 prayer. Sa atong pagpasalamat o pagpanginahangan, ang pag-ampo, maong pagkigsulti sa ginuungon nga atong higala. Tungod niini ang 92.7 York FM, magatud kaninyo nining tulumanon, 777 Prayer, tulumanon sa pag-ampo o pagpasalamat sa labawng makagagahom, o karon, aniya ang inyong tigdumala. Okay, sa pagpadayon na atong ilok atong mga ulong kaigsunan sa pagampo, kung diyan nga atong mga viewers diha nga mo-post na sa ilang mga gibuhat. Magampo na. May gugmaw nagdalaygon nga Dios amahan namo ni sa mga langit. Dili matukib sa mga pulong nga mo pagday ug paghimaya kanimo matag adlaw tungod sa imong mahigugmaong kalulot nga nagapaday sa pag-atiman kanamo bisan pa sa mga katalagman nga maabot sa mga kinabuhi. Panasad kami Ginoo ikaw anaa naga-atiman o naga-amuma kanamo adlaw na uban sa imong mga panganami. Dengan salamat o Dios sa gayon bihatag kanamo. Lamang di muntaga magitugyan pag-usab kinabuhi di kanimo uban sa paglaom nga sanunay imong gamhanan nga kamot nga kupot kanamo aron sa kanamo ang itong pawak sa kadautan o mahilayo kanimo. Salamat sa mensahe ni Doc Joy nga naghatag kanamo og paglaom. Ang taang mga pamilya maginikanan kahimo sa paggumala sa mga kabataan sumala sa latid ni inyong gipilit aron nga ang pamilya makabaton kalinaw kalipay ug kahamugan. Sa gapon ng Diyos, kami nagaduol kanimo alang sa among mga hangyo sa among mga pangaliya. Kaya kanimo. Unas tanan, panlangin ang York FM, ang gilumaran pa sa dong sa pamilya. Kanamo din sa FM, Pastor Ben, ang uban ng mga speakers, matagbuntag. Buto sa kami sa imong mga Diyos, uban sa among mga viewers, sa among mga listeners. Kaya kanamo ang kahiusa na pagduyog alang sa pagpalambo sa buhat nga tapos sa mga adlaw. Aron kini matapos sa dili madugay ang among handom o tinguha nga makabot namo ang among
dugay nang gipabog nga mao ang imong pagpadayon amo makita uban ang gandi kinabuhi malay. Sa mga po Diyos, among ginalya kanimo ang among mga hangyo Pilipinas sa kaigsunan adunay mapangyan. Unos tanan panalangin ni ang pamilya ni Starmay nga bisa pa sa nilayo siya panimalay panaduna sa ibuhi nga handom ang iyang tibuok pamilya. Makabatong sa kumontoran ang kahayag ni ilang mabatnan aron ilang kinabuhi sa Diyos maduol kanimo samtang aduna kay panahon. Sa gihapon among ginalya kanimo ang kaigsunan adunay panginahanglan panglawas. Sebagai Garma, sebagai Hami Carbonilia, si Rati Dudong Santo, si Sister Jubilee Ramorans, Nanay Lia Poblador, si Sister Panida, o uban pa Diyos na mga kaigsunan, Sister Bibi Arcoino, o ang tanan Diyos nga adunay mga gibati sa lawas. Ikaw nasayod kanila, o ikaw sa mga nasayod sa mga panginahanglan nila, o sa mga dakit ni alin mo tangan. Dili na mo malitok ang tanan ngalan nga adunay mga panginahanglan kanimo panglawas, espiritual nga paghimtang, apan ikaw mas labaw na sayod kung ikaw magtinubdan sa kanan. Lamang o Diyos, among gitinguhan, na ang tanan namo mga pamilya, dili mo gabalik ang bawa. Duawa sila o Diyos, sila manimutangan o panangini sila. Yatag nila mga kinahanglan, nabawas tanan ang kasiguruhan, sa among espirituhan nung naghimtang, o maandam kami sa unya sa imong pagpanihan. Baliw na mo Diyos ang among mga panginahanglan daw ang buhat ni Miguel ka na po din siya. Dili mababagan sa kamay, kundi bagaman ang puso ang kinigtanan. Baliw usab ang plano sa pagtuig ni Pastor Alje din sa umo. Uban sa iyang team, mga kauban aron sa paghatag og serbisyo sa mga katawan, ang pagpaila nga ikaw, mawagayod ang Diyos sa tumuran sa kinabuhi, tumuran sa panalangin, sa kaalam ng pagsab. Basta nagalaman kami Diyos, hinta na dili makawang tuwan karon ka saat, o dili gayud kini podcast. Lamang usaha kami diha sa pagbuhat sa bulaton o sa mga pangulo nga plano adlaw aron ang buhat nimo mopadayon hangtod basta na hangtod kini matapos. Dahan salamat sa Dios imong saad kami naglaom ang kinigtanan dili kayo mapaklas. Uban ang pagpasaylo ni mas daghan nga kapakyasan, uban sigahong sa mga espiritu mo magagiya, magamando mga tudlo kanamo sa paglakaw subay sa dalan sa pagkamata. Amo kining pagadawaton ug laoman nga dili makawang uban ang mga kakulangon namo nga ikaw mo mga sangkap nini. Amo kining pagadawaton pinagi sa ngalan ni Hesus nga manawas. Amen. Amen. Thank you Kuya Buning o sa gyapon makapaglaom atong pasalamatan. Si Doc Joy sa nindot nga mensahe karon nga buntag no. Ingon pa ni Sister Bibi mga kaigsunan. Sister Bibi Itabli na siya ay gihatag diri sa iya sa atong comment section no. Ingon siya Doc Joy si Bibi Itabli Lecciones. Thank you so much Doc Joy for the inspiring message to all parents. God bless. So Doc, bag-ora po ni si Sister Bibi Itabli Doc Joy nga ang iyahang mister si Brother Lecciones may pahulay sa milabay nga si Mana. So, Sister Okay. So, naa siya Doc. Condolence, no? Yes. Condolence, sister. Oo. Sige. Wala gid ko magkalugar Pastor Dong pag adto dito tungod sa daghang kayo po mga kaulangan dire. Sorry kayo no. Pag gyud maka alusot dito. Sorry kung sa living wakalusot si Kuya Buning diha sa bye-bye. So, sige lang no. Ay sunod siguro makabisita mi diha makabisita si Kuya Buning sa bye-bye. O si Doc Joy ato mabisita sa bye-bye church. Okay, so Ayaw in taon ron panahon na pastor kay gasigirag bagyo. kusog ka kay sa bawo diri sa pantalan sa Hilongos Doc Joy. Grabe, moabot nga sa kalsada ang bawo. Kusog kayo. Unya na sunod tuig pohon pastor wala na ko mga commitment. Mao gyud. Sunod tuig pohon ay Itunong lang og ma'am, Doc, itunong lang og kanang dili ting bawod kay doon man na. Pres atong pag-adto na mo dira atong kanus aman to. Linaw to Doc Joy. Linaw kay to Doc. May ito siya nga schedule ninyo. Linaw to. July Now sa summer. If God's will Sir Buning, magkita ra gyud unya ta. Bisita po this almost. Okay, sige na. Bye.
Sige, Doc Ako Joy, yun okay. ang commitment, Pastor. No? Sige, Sir Doc Joy, Boning, ikaw ako, una, Doc Joy, sa imong everyone. parting words na tumulog, Joy, parting words sa nimo, Doc, before ka mo exit. Sige. So, thank you everyone sa inyong time, no, spent with me this morning sa ato ang devotional, sa ato ang pagpamalandong. Hinaot ako yung ginaampo labi na sa mga parents, mga guardians nga atong magamit ang mga tips aron atong mga bata safe. So God bless everyone. Thank you. No na si Rebecca or Jano Rodriguez. Amen. Salamat sa mensahe. God bless you, Dr. God bless everyone. Bye-bye. Regards kay Ma'am Jimalin Pastor. Doc. Bye-bye. Sige, Doc, okay. See you Okay, next so week. makigsunan, salamat kayo again, Doc Joy, sa nindot nga mensahe karong buntaga o gas next Friday makapaglaom ato gyapon siyang makauban. O ni no, kauban nga po nato karon si Sister Sharon de la Cruz. Okay na po si Kuya Ben Garma. Salamat ko no kayo, Doc Joy. O makapaglaom si Ate Rebecca, si Badidil Jikilisti ni agyapon kauban nga po nato Kuya Boning, di gid tabiyaan ni Badidil Kuya Boning bisan po. Oh, sige na si nagbaha man ko dito sa Bermuda ingon siya, si kuduguan nga po dito di ay. Okay, so Rowena Dahutoy, good morning diha sa imo si Rowena o kauban usab karon si at Ma'am Glory Almais mga kapaglaom. Okay, doon na pa man tayo mga 5 minutes pa man, 5 minutes pa before 7. Okay, so again nga to kay Baha ko dito, brown out ko na ilang Sharon. Ilan Sharon? Mo ba? Oo na. Makita niyo sa grabe, no? mga video dito sa Quezon City, grabe po rin ilang itong baha. O lagi ang Manila ron, grabe ang tubig sa Manila. Okay. Si Ma'am Mirari Malamdag Bohols, good morning Ma'am Mirari. O si Sister Arska Bonigro, good morning ni mo Sister Ars. Okay, again si Sister Shali Tunyakaw Castañares, good morning. O si Ma'am Christy Caliza, good morning and I'll be watching Jeannie Ho Faith Love. Kuya Boning, Kuya Ruben Milo de la Piña, o si Sister Marilyn Mangmang. O uban pa mga kaigsunan nato diri sa tong comment section no. Wala dili sa comment section, nag-view siya pero wala sa comment section iyahang mensahe. Actually, na ay mga nag-view na to Kuya Boning nga wala sila mo hatag og kuan message sa comment section. Pero di siya dire Kuya Boning naglantaw gyapon sila karon no. Si Nimrod Batalon Credo, Ricky Cantiro, good morning. So kauban sa pagkaturo si John Wahing Katingob, Derlo Cabusas. So naay daghan di rin naglantaw no. Kauban kang Camperlita Amancio, Ginalin Albarico makapaglaom, og si Joby Cantiro, og si Maritis Clavi. Okay, so daghan-daghan di ay naglantaw Kuya Boning nga wala lang sila gihatag nga mensahe sa comment section. Pero naa sila nakiguban ka nato. Okay, balik kini mo Kuya Boning alang sa atong parting words before ta mo exit. Atong audio Kuya Boning wala kasulod. Mura og nalubat na. So dengan salamat sa inyong pagkikuban namo, kauban ni Pastor Dong, atong multi-talent angkor diya sa Ilongos. O namis na to ang atong partners, Pastor Ruben, amo to nga no agatunga. Burnout dito si Burnouts Ormok. Mo ba? Oy. Okay, so dengan salamat gihapon sa atong mga kaigsunan nga kiguban nato. Bisan kami rang duha, apan naaman mo, daghang salamat ninyo. Anton susunod. Okay, so Kuya Boning, naay mensahe diri Sister Bibi Kuya Boning, mura og ingon siya thank you sa inyong program pagpamalandong sa Kabuntagon. Pastor, please always include us in your prayer, the family of Light Elson Dicciones. Okay, Sister Bibi no. O bisita ra mi mo Sister Bibi niya makakuha des bye-bye ha. Nga luyo ni ining tanan nga among atong kuptan yun ang atong paglaom diha sa Ginoo. Thanks and God bless your program. Thank you kay Sister Bibi. So, be strong lang yun. Sister Bibi, kanunay, no? O sa gihapon makaigsunan, ingon ni Brother Dilji Calisti diri sa iyang comment section. Pastor, 24 hours ang ulan diri. Grabe, mga kaigsunan, sige, nag-uwan dito di ay. May problema tubig kasi. International, bagyo ha, Pastor Dong. International, bagyo ha. Tanan mga lugar. Ang uwan siguro Kuya Boning nga wa ko no nabuo sa 2 ka buwan gibuobog 24 oras. Grabe.
Oh, Ibas duha ka lang sa buwan, pinatubuan nga huwaw. duha ka bulan nga ulan mga kabaglaom, ang duha ka buwan unta nga ulan nga ibubo gibubo lag usa ka 24 oras baha gyud resulta. Mao So lagi. bitaw no, so amping tama kay igsunan labi na itong mga higala na to nga nadapli sa mga suba, daplin og mga bukid no, nga mga landslide delikado. So amping tama kay igsunan kung ato nakita nga mura og delikado ng kahimtang sa panahon nato diha atong lugar, so dahinay ta og naog nga to sa safety nga lugar. Oh. Okay. Okay, so mga igsunan sa ato mga listeners diha sa ato ang tagatag sa mga transistor radio labi na diha sa barangay barangay Santa Cruz no, Purok Nangka diha sila nanay Philly diha naminaw nay. So nay ugma wala may atong Miyerkules o may kangana diha pero ugma so mo ngana gyapon ko diha mo sugat sa inyo diha nay ha, nay Philly nanay Giling. Kauban usab diha silang Sister Inday, kang Brother Mario diha o kang Sister Brother Bert o kang Sister Shirel o kang Lisa o kang Hazel diha naminaw gud na sila makapaglaom diha no, mga kabataan diha sa Purok Nangka barangay barangay Purok Nangka barangay Santa Cruz og sa ilang sister nila. I hope nga sister nila makangali sila ugma og si Brother Tiboy og sa itong pinalanggang mga higala usab diha sa Kabulisan, Hinabay, Santo Niño, sa Kapudlusan no, maimbuntag kanyo tanan diha og diha usab sa Bungaw. Paingon nga rin diri sa may Bato no, paingon nga sa Alegria, sa Santa Paz, Bubon, Saragosa. Og diri sa Liberty di ay si Brother Boy Baharol og Sister Jelly, good morning. Og sila Sister Justin ug Brother Elmer diha sa Liberty. Og diha usab sa Saragosa atong kumustahon makapaglaom sila Brother Ray Mapotol og si Sister Nida. Tanan paingon to sa Kanganay Church no, paingon nga to sa Matalom, Kagnaan, Agbanga. Maabot na to si Bia do makapaglaom sa tong radio diha, naminaw mo diha sa iyong tatag sa mga transistor radio. Tanan din sakop sa ato ang mga lungsod sa Matalom, Bato, Hindang, Hilongos, Inupakan, Maasin City, Syudad ug sa Baybay City. Mahaplag ug sa Sugod, Buntok. So ubay-ubay makaigsunan nga mga barangays nga maabot sa atong tingog sa ato ang 92.7 Yok FM, maimbuntagan niyong tanan. So kuya Buneng, wala kay pahabol diha atong oras ito, alas 7 naman gyud ay no. Sige na. Kuya Buneng, wala na. Salamatan sa ilang pag-unong kanato pastor. Salamat. Oh, salamat sa inyong pag-unong, paglantaw. Nakaagwanta mo lantaw sa mga hitsura ni Kuya Buneng. Kita makisuna, salamat inyong pakiguban. Ugma kita-kita gyapon ta ugma sa atong tulumanon, mga sabat greetings mga kapaglaom. Diri gyapon sa ato ang nagkainusara diri sa Hilongos nga 92.7 Yok FM. Okay, again ka Kuya Ben Karma, salamat kay Kuya Ben. Makapaglaom, ato ning tapuson pinaagi sa pagpasalamat kaninyong tanan. O di ta makapaglaom kakalimot sa atong kanunay nato hinumduman kini atong pinulungan nga di lang kita kapuyan o di lang kita pulan basta pagdaig sa Ginoo ang ato kanunay pagkahisgutan. Kuya Buneng, ato akong audio diha mura magnaay mo sa garat no. Okay ra ba? Okay ra ba sa dong ay gamay, gamay lang. So again, ako sa dong mahinayon to kami sa bunga biliran. Mao ba? Sige Kuya Buneng, amping mo. Okay, so happy Friday mga kapaglaom no, happy preparation day. God bless. Bye-bye atong tanan. Bye. Give them all to Jesus. Broadcasting the message of hope. This is Adventist World Radio 92.7 FM, Hilongos Leyte.